streaming www.rmndipolog.weebly.com. Sa naandan, kini ang inyong regular anchor and host sa Kapihan sa Dipolog, si Edith Pahintitumong. Mayingon kaninyo nga maayong buntag, good morning, good afternoon, good day, good evening sa tanan nga paminaw nato o ingon man lantaw nato sa ato ang live streaming all over the world. Doon na tayo sa ato sa webpage nato sa Facebook, doon na kita 136 kabuok ng viewers sa atong Kapihan sa Dipolog karong buntaga. So hinaot-unta nga magpadayon kamo og suportar sa atong Kapihan sa Dipolog para makahibalo mo, masayod kamo og unsay mga latest updates sa ato ang Dakbayan sa Dipolog, Dakbayan sa Dapitan ug ingon man tibuok lalawigan sa Zamboanga del Norte. Sa atong live streaming www.rmndipolog.weebly.com. Salamat nga to kang Silbert Adriatico Dondoyano as usual. O ingon man si Tax Ilumba sa atong radyo sa kahanginan. Ang atong kauban dito sa istasyon nga digid na to kanunay nga ma-picture diri sa ato ang Kapihan sa Dipolog. Tuwa dito si Danny Luod. Kay ugputlan tang Danny di puta maka-air diri sa ato ang Camila Hotel nga venue sa atong Kapihan sa Dipolog. So Danny Luod, thank you so much. Sa ngalan sa atong station manager nga si Mr. Richard Villaronte, nag-uay si usab si Arlene, no? Si Arlene, no? Tax. Okay. So mauna nga ang ato ang latest atong ipaabot diha sa atong mga kaigsuonan nga buot nga maminaw ug mulantaw sa atong Kapihan sa Dipolog all over the world. So karong buntaga atong gipaabot nga mahiabot dinhi ang atong mga bisita. Ni-confirm na to as of yesterday afternoon si City Councilor Alemar Ludagpin sa Dakbayan sa Dapitan, kauban niya si former Councilor and Tourism Officer sa Dapitan City, Ma'am Apple Marie Agolong. Dayon kauban usab nila for the very first time hiabot diri kanato ang bag-ong napili nga mayor sa Dakbayan sa Dapitan, si Mayor Rosalina Nini Halushos Johnson. So atong ipaabot diri ang paghiabot sa atong mga panghisgutan nga mga bisita karong buntaga. Og ingon man ang atong mga panelists, atong ipaabot si Konsehal Ruben Ligorio, si Board Member Ronilio Boyli, si Edgar Soronda, si Paul James Hocolan, o ingon man si former Congressman Attorney Rosilier Matoy Barinaga. In the meantime, una na ko i-acknowledge diri ang ato ang panelist nga unang nahiabot nato diri karong buntaga kay mintras gatunaw po siya ang coffee. Ako na pasalamatan ang Philippine Coconut Authority, pinaagi kang Regional Manager Ralph S. Amoy, kinsa nagsaulog karon lang yung simana sa ilaang 27th National Cocoa Week celebration dinis Dakbayan sa Dipolog. Instead of other places, other provinces in the whole of Region 9, diri gyud gipahigayon sa atong Dakbayan sa Dipolog ang 27th National Cocoa Week celebration sa Philippine Coconut Authority tungod kay dunay groundbreaking nga gipahigayon dito sa tapad sa police station. Dunay lot dito nga hinatag sa City Government of Dipolog, pinaagi ka Mayor Evelyn Uy o Vice Mayor Horacio Velasco ug mga konsehalis alang sa pagtukod sa usa ka laboratory sa PCA para pagtabang sa coconut industry diri sa atong lalawigan sa Zamboanga del Norte, kay ang Zamboanga del Norte is a coconut province, no? Dinhi sa Region 9. Dayon human sa groundbreaking gitambungan ni Governor Roberto Y. Uy usab dito sa beside the PNP station dito sa Santa Isabel, nitabok sila diri sa PCA office para sa opening program o opening sa booths, no? Daghang kay dito mga display, mga cocoa products and byproducts made of coconut. Kay matud pa nila ang coconut is the tree of life. So daghan kayong salamat sa inyong pagpili diri sa Dakbayan sa Dipolog, nakahatag og dugang kalambuan sa atong Dakbayan sa Dipolog. O ingon man kang Mrs. Erlinda Nunag, ang atong provincial librarian,
Nagpasalamat usab si Regional Manager Ralph S. Amoy sa venue sa Provincial Library alang sa gipahigayon nga press conference. Salamat nga to kang Mr. Franklin Gubapon, atong Assistant Regional Director sa Philippine Information Agency, kang Mrs. Emma Bingua Prima, kang SP Cantoneros, kang Assistant Information Officer sa Dipolog City, Pinky Rabino. So, og si Maymay Abiyon, ang atong Information Officer sab sa Philippine Information Agency. So, daghan kayong salamat kaninyong tanan. Og karong buntaga atong i-acknowledge ang paghiabot diri sa ato ang panelist nga si first come first serve kay gihangak ko ring usa si Mr. Julius Salaveria, ang atong bag-ong panelist nga matud pa nila daghan kay natingal kinsa po na siya, unsa po na siya. So naintriga kay sila, and I am very much thankful nga ni kauban nato siya diri sa ato ang kapihan sa Dipolog. Julius, good morning. Good morning and thank you, Dave. Katong mga naintriga, kabahin ako, nahalapadayon mo sa kaintriga. Okay, maayong buntag sa tanan. Happy Sunday sa tanang mga tigpaminaw ni ining Public Affairs Program nga 2 hours from 9 a.m. to 11 a.m. kaning kapihan sa Dipolog. Talag sarap po ko makagreet diri sa microphone. Ano ito mga kauban, si Mr. Elumba, Mr. Dondoyano, o katong naa sa atong si istasyon, si Mr. Danny Lood, o sa ato ang manager. Ang atong bisita karon buntaga, mga taga local government of Dapitan City. So ako pong especially greet ang atong mga kaparyantehan din sa Dapitan. Yes, ang mga go ahead. Akopiado clan. Yeah. Okay, ganina pa na ako masayri nga unsa ng akopiado. Piado. So piado di ay is kanang gipiyalan bitaw ang mga caretaker, pamilya caretaker, mga caretaker, mga tenants kani adto sa mga insulares ug peninsulares sa Dapitan. So usa sa mga estudyante po ni Dr. Jose Rizal kato apelyido akopiado maamo tong kaliwat. So sa mga tanang akopiado clan members sa Dapitan City, good morning and happy listening to Kapihan sa Dipolog. Okay, thank you so much. Wa ka ni greet sa imo ang fans all over the world sa ato ang Facebook o sa atong live streaming. Good morning sa mga fans all over the world nga. Wala pa ko na nabi nila na makita ko. Ay, pero akong i-post na ni ang atong mga pictures, no? Manadagan na intriga. Kikita mo siyang picture. So, good sa morning Facebook. sa tanan, good afternoon or good evening, whatever the time is in your respective places. Thank you so much, Julius. Okay, nana si Edgar Soronda. Gar, go ahead, please. Okay, daghang salamat o good morning sa ato mga sukiting paminaw sa panagkuban sa Trumanon ang Kapihan sa Dipolog. Live diri sa Sandros Fried Chicken sa ground floor, Hotel Camila, Dalan General Luna ni atong dakbayan sa Dipolog. Good morning world, good morning sa tanan, good day, good afternoon, and good evening sa tanan nga mga live streamer o sa atong Facebook viewers o sa Ustream nga nagpaminaw o naglantaw karon sa tibok kalibutan dili sa panaguban sa Trumanon ang Kapihan sa Dipolog nga mulungtad hangtod na sa alas 11 ang takna sa kaugtuhon. Mabati kita live sa mga sibiyanan sa RMN, Tatak RMN, DXDR, pinagi ni Tax Ilumba o ni Danny Loo dito na sa studio o sa atong live streaming si Shelbert Dundoyano. Good morning sa ato ng mga listeners sa Tibok Lalawigan, Zamboanga del Norte, buha kadakbayan sa Dipolog o Dapitan. Welcome sa atong panaguban sa Trumanon ang Kapihan sa Dipolog. Matag Domingo, alas 9 ngato na sa alas 11 ang takna sa kabuntagon. O pangmuslan na lang nato ning panahon, pinagi na sa pagpasalamat sa ato ng mga sponsors nila itong panaguban sa Trumanon ang Kapihan sa Dipolog. Ato pasalamatan ang Wilson and Elite Chicken and Hog Buyer na naakini na himutang pinagihan kini ni Roel Ferrarin na himutang sa Bypass Road, Estaca, Dipolog City. O matawag sa telephone number 8370212 o cell number 0920-320-9332. Ang Janus Marketing, kung dinipin sa inyong mga sakyanan, Janus Marketing ang tubag niya na. Pagkinagihan kini ni ABC President Honorable Janus Yun, himutang sa Quezon Avenue, Dipolog City. O matawag sa telepono 212-1148. Nato sa pasalamat nato kang Honorable Provincial Governor Lawigan Zamboanga del Norte, Honorable Roberto Y. Uri, ang ato nga Provincial Governor sa Zamboanga del Norte. Nato sa kang Attorney Kenneth P. Rizal, atong legal consultant o Integrated Bar of the Philippines, Zamboanga del Norte Chapter President.
Pasalamat kang Mayor Evelyn T. Uy, ang atong City Mayor sa Dakbayan sa Dipolog, nagpaliusap sa Kapihan sa Dipolog. Pasalamat usab nga to sa Gloria di Dapitan og Fantasyland, the only theme park found in Zamboanga del Norte, Visayas and Mindanao. Gipalagihan ni kani Congressman Romeo Nunong Halusos ang Dampa kon Dapitan Aquamarine Park. Nga gipalagihan ni kani Congressman Romeo Nunong Halusos kung doon na kay mga bisita alang sa lamian nga mga seafoods dalang ngadto na sa Dampa o Dapitan Aquamarine Park dito sa Dakbayan sa Dapitan. Anya gusto kay mga anak isuro nimo panahon sa kagabion dada sa Fantasy Land dito na sa Gloria di Dapitan ang inyong dapit nga kapalitan sa mga di kalidad o barato nga presyo. Pasalamat usab sa atong kanhi Congressman Segundo Distrito, Congressman Atty. Rosiliar Matoy Barinaga nga karon Dean sa College of Law sa Rizal Memorial State University. Ato sang pasalamatan ang Metro Shoppers nga karon nagpahibalo nga naabot kanila ang mga high-end bag-o nga mga model sa carbon, cellphones, tablets, wala labat capsule, tablets and mga mid-end ng mga cellphones, no, carbon brand. Yeah, nasa Metro Shoppers. Tablets, anything you want with your tablet, you can do that with carbon tablets, no? Yeah, sa Metro Shoppers. Going masab na mga high-end na mga cellphone made in India ang carbon sa Metro Shoppers. Yeah, made in India kana. Exclusively distributed by Metro Shoppers. Yung masab atong pasalamatan ang atong Vice Governor sa Lalawigan, Zamboanga del Norte, Vice Governor Atty. Sinen O. Angeles. Ako pasalamat usab kang Honorable Kinival Ong, atong City Councilor sa Dakbayan sa Dipolog. Attorney Jojo Napikit, City Councilor sa Guniang Panlungsod, Dakbayan sa Dipolog. Kang Honorable City Councilor James Perdogues, Majority Floor Leader sa Guniang Panlungsod, Dipolog City. Kang Board Member Honorable Ronelio Boy Lee, Board Member Sigan District sa Zamboanga del Norte o panelist sa Kapihan sa Dipolog. Kang Honorable Attorney City Councilor Ruben Biligorio, ang panelist usap sa Kapihan sa Dipolog. Kang Honorable Attorney Peter Waiko, City Councilor usap sa Dakbayan sa Dipolog, bakit ang paliusap sa Kapihan sa Dipolog. Yung masab atong pasalamatan ang Sunburst Fried Chicken to official venue sa Kapihan sa Dipolog. O ingon masab ang Hotel Camila 1 og ang Wells Lending Investor. Pasalamat nato sa CLE, ang CL Fast Food kung kamo dunay mga pagkaon nga kinahanglan og ang akomodar sa inyong bisita sa CLE o CL Fast Food kanhi chinlam na ang lamian nga bantog kay way pagkakupas nga mga kalamian sa pagkaon. Masab ang Vic Jones Tire Care Center sa Dalan Quezon sa panginahanglan sa inyong mga ligid, four wheels and mga motorsiklo na asli branch dito Santa Isabel, Dipolog City, ang Vic Jones Tire Care Center sa Quezon Avenue, Dipolog City. Ingon masab ang Turning Tire Center na Dalan General Luna o na branch ito sa Highway Minaug na ada si Junior Rosal na nag-iya sa Turning Tire Supply diya sa Dalan General Luna akbang sa Zamboanga del Norte at National High School. Og ang Pipix Lodge and Pension House alang sa budgetary pension house, mga backpackers, mga labay, mga bisita din sa Dakbayan sa Dipolog, Pipix Lodge and Pension House. Mga ka nang pipila ka mga nagpulo sa itong panagkuban sa Tulmanod Kapihan sa Dipolog, live sa Sunburst Fried Chicken Ground Floor Hotel Camila, Dalan General Luna, ning atong Dakbayan sa Dipolog. Good morning, welcome once again to Kapihan sa Dipolog. Okay, thank you so much, Edgar. Ako na i-acknowledge diri online, no? Nakamonitor na to online. Si Nenen Martinez, anak ni Judge Wilfredo Martinez, no? Atong friendship diya sa Katipunan nga kanunay gasunod sa atong Kapihan sa Dipolog. Online siya karon. Good morning, Nenen Martinez. Yes. Og ingon man ga-online usab si Leila Atienza Garcia. Nag-greet usab diri sa atong Kapihan sa Dipolog. Tagi ato siya sa Biko. Basta na ato bisita diri si Governor Rolando Yebes ag sa diha. Tagiya ni sa Biko si Leila Atienza Garcia. Wala na Biko, kat exclusive man to siya. Kanhi Governor Rolando Yebes o kang former Congressman Romeo Nunong Halusos, no? Dayon, thank you so much, no? Online silang duha, Nenen Martinez, Leila Atienza Garcia.
O gani ang atong kauban sa Kapihan sa Dipolog, atong panelist and sponsor, former Congressman Attorney Roselier Matoy Barinaga, Dean College of Law, Jose Rizal Memorial State University. Good morning, sir, and welcome to Kapihan sa Dipolog. Maraming salamat si Par Edgar o si Jules, no? O sa to mga suki sa hangin, maing Sunday ka na tong tanan. Thank you. Okay, thank you so much. Atong ipabalo dire nga atong ipaabot. I hope on the way na to, no? On the family way na si Mr. Konsihal Alimarlo Dagpin, si former Councilor and Tourism Officer Paul Marie Agulong, o ginguman si Mayor Rosalina Nini Halosos Johnson sa Dakbayan sa Dapitan. On the family way na gyud sila. So atong aboton din sa ato ang sa atong Kapihan sa Dipolog. Dayon online po di ay si Shamen Narvaez, no? Shamen Narvaez, good morning to you. Diya sa Istaka, online sila greet sa atong Kapihan sa Dipolog sa atong Facebook. Regards nga to sa imong mama si Jenny Narvaez, o ingon man si Romeo Narvaez sa PCA, yang papa, si Richie, si Romel Narvaez to sa Cebu, o ingon man si Aya Narvaez nga tuwa sa Kingdom of Saudi Arabia. So daghang ga-monitor nato sa atong Kapihan sa Dipolog, dili lang nato mahinganlan ang tanan. Apan sa atong Facebook page, doon na natay 82 kabuok nga followers sa ato ang Facebook lang na sa atong Kapihan sa Dipolog. Dayon sa ato ang viewers nato nga gapaabot nato rong buntaga 136 kabuok ang naghulat sa ato ang discussion karong buntaga, nagmonitor. So hold on to your seats lang kay coming na ang ato ang mga bisita, gipaabot na bisita for the very first time. Kung mahiabot diri si Mayor Nini Halosos Johnson sa Dakbayan sa Dapitan, this will be her first time to be interviewed here sa atong Kapihan sa Dipolog, because as we all know, ang atong Kapihan sa Dipolog is open to everyone, no? Wala tay pili diri, wala tay kolor sa politika, wala tay religious affiliation, wala pud tay gipili nga dato ba or pobre ba, no? Basta og sila pa in our street lingo, tambok, niwang, bata, tigulang, welcome sa atong Kapihan sa Dipolog. Di ba, Julius? Wala kita gipili dire. So, we are just neutral, we are independent, and we are objective. Okay? This is a public affairs program, and we would like to maintain it as it is, no? So, hinapunta nga katong uban nga ato mga kahigalaan nga nagpaminaw po nato, di po sila ma-offended kung mangimbitar tag dili po maayo nila nga mga personalities, no? Kay because as we reiterate every now and then, nga atong Kapihan sa Dipolog is open to everyone. This is a public affairs program, and nobody is paying us nga mauni i-plug ni siya mauni mo na except atong sponsors. So atong sponsors mixed food, ato ang sponsors mixed personalities. Our only objective here is to deliver the updates, the news, ato i-share ang mga information sa ato ang mga colleagues, sa ato mga people sa masa sa tibuok, lalawigan sa Buanga del Norte, tibuok, Dakbayan sa Dipolog ug Dapitan, sa tibuok nasod all over the world. Kay naa naman kita sa atong live streaming sa Facebook usab sa ato ang Kapihan sa Dipolog. So hopefully kaming naman diri atong mga bisita atong paaboton. In the meantime, atong hisgutan ang panahon nga hinaot unta nga kanunay nga maayo ra usab ang atong panahon diri, kay labi na sa Metro Manila dako kay katanan nga baha. So there are factors usab ining mga baha nga nanghitabo karong mga panahon na bisan asa, bisan dili na lang diri sa Pilipinas. Gibaha sila sa pidap. Gibaha sa pidap. Og mara ba mag rally, no? Sa dito sa Luneta, daghan na kuan mo siya na organize na siya online. Ang mga netizens, no, online mo'y nagkuan ana nga we will march and oppose against this
PDAF, pork barrel, because this is taxpayers' money. So dili ni dapat nga bisag kinsa na lang magbuot dayon mapunta sa mga private NGOs, sa atong mga public officials nga gipili sa mga katauhan, dayon kay abi kay gipili sila na magbuot sa kwarta, then gibutang sila ang mga kaugalingong pondo. NGO, imagine doon ay NGO nga ngalan si ang papa, ngalan si ang lulo, ang foundation NGO. I mean, hello. Daghan-daghan ngalan mo na yun, si DF, PDAP, pork barrel, usa kasud ngalan ani. Dayon kuan kana namurabag sort of money laundering kay from government funds dayon gipasok dito sa NGO, ilaang favored selected NGO, personal NGO, dayon pag withdraw sa kwarta wala na, limpyo na, no? Oo. So I don't know. Balik ra gyapon nila kay. Balik, yeah. Kana bugos ghost NGO. So I don't know kay kining ato ang panelist dire was a former congressman in the 2nd district of Zamboanga del Norte, and I think we would like also to know from him kumusta man ini ang pork barrel, sir. Instant interview before sa atong guest, no, nga maabot karong buntaga si former congressman Roselier Matoy Barinaga, atong gusto pong kuhaan og mga panguno na bahin ani kay niagi gud siya pagka congressman. Unsa man, sir, sa imo pong panahon, without any offense, kumusta po ang imong paggasto sa pork barrel because yeah, really nakadawat po siya pork barrel, naamang yun siya budget aning pork barrel sa iyang pagka-congressman. So giunsa po ni siya nimo, daghan ba po nakapahimulos ani, and most of all wala ba po kay gitago nga mingon ka nga ako mao ni ana pero actually gihatag yun mo sa mga katauhan? Daghang salamat dit. In fact, I was thinking about it nga. Basin tingalig unya, we can also talk about the PDAP, no? Okay, mamang gyud minu karon, no? So muna nga when you ask me about PDAP, there is no an offense because when a public official is being asked of his public functions, no, he ought to explain to the people, no? So I'm very happy on that. Although I'm a former congressman, no? Mo ni dit kining PDAP actually from another point, no, this is a sort of equalizer, no? Sa ato pa nga usahay gud sa unang pamumulitika ug dili ka duol sa powers that be, di ka duol sa Malacañang, wag yo ka kaayoy mihoras nga maabot sa imong distrito, no? So mao ni nga I think it was after the 1986 people power paglingkod ni President Cory through the speakership ni Mitra. This was called as a countrywide development fund, no? Ang target ato was only for the congressman of Mindanao. Kaya sa Mindanao, kaya bulota sira man tang daog-daogon. So wala kayo tayo mga development kaya ang halos ang kwarta tuwa man sa Luzon o sa Visayas kay wa man tay presidente gikan sa Mindanao. So that was an equalizer. Pagkadugay na ang ubang po nga congressman, of course, natural, they will also fight for it. So, they would like also to have some of the PDAP, no? So, na, that is the evolution of the PDAP. Now, dautan ba ng PDAP o dili? Depende sa imong paggamit. Anything will depend on how you use it. Power, no? They say, power corrupts, absolute power corrupts absolutely. However, if you use that power, no, judiciously, that's a very good power, no? So, depende. Now, kining PDAP, depende ni sa paggamit. I think what nadako ni kaayong issue ha, because there are some PDAP nga nahatag kintahay ko no, matod pa sa allegation sa mga NGOs, no? Then some, okay lang og ang NGO is accredited, but many of the NGOs are bogus in the extent nga they were created, no, in order to be the conduit of some of these PDAP. I don't know whether it is true or not. If it is true, that is bad, no? If it is not true, then that is good. Okay. So, mo ni ang medyo na abot yun din sa publiko. Now, I can only talk about my experience, no? Ang PDAP atong nadawat, no, that is 70 million a year, di ba? Okay. Ang atong mga proyekto ginagmay tanan, we did not have a very big project out of the PDAP because
District 2 has 196 barangays. And you have to contend with 196 barangays in 9 years. No? So mga ganing uban dili matagaan, pagka next term matagaan po sila, so we have to prorate it. Ang akong gibuhat mo ni nga, I always call the barangay captains. Every time nga mauli ko, we have 7 LGUs, no? So we have to call them and then we ask them unsa may inyong priorities sa inyong project. So I told them nga, lisod man kay sige ta magkita, just list three priority projects, 1, 2, 3. O ang number 1, dako ra kayo, I'll go to number 2 or I'll go to number 3. So, mo nitong gibuhat. So, sa atong PDAP, we put it in a small way. Di ba, iwalay dinagko. Okay, sir. Thank you. Are you for the abolition of PDAF or not? Whether you use it wisely or not? Kining, you know, we should not be indifferent to the people's clamor. Murag hat kayo ang issue nga whatever you call it, no, whether gamiton mo mayog dili, but the pork barrel should be abolished. They do not call it PDAP anymore, but pork barrel. Kaya doon na po ibang mga congressional initiative, doon na po yung mga pork. Di man kay kongreso rin doon ay PDAP, doon ay pork barrel. Hasta mo po ang executive. Namas dako gani sa executive. So, para nako, in order to appease, abolition yung tingali. Abolition ang PDAP. However, you can still have the development when you go into itemized budget. Sa ito pa karon, sige, atusang na itong bisita na buta. Okay. Yes, sir. Ato i-acknowledge diri ang ato ang bisita gikan sa Dakbayan sa Dapitan. Mapadyo'y pag-iabot. So, ato ni i-acknowledge si former councilor Honorable Apple Marie Agulong, as I understand it, ikaw mo'y new City Tourism Officer of Dapitan City. Good morning, Apple, and welcome back to Kapihan sa Dipolog. Kuan na sa dit, no, kaning kay kato ako side kuan naman to. Side bit. side interview naman to. So ato atong i-postpone, will give more emphasis sa ato mga bisita. Okay? Okay, sir. Thank you. Go ahead, Apple. Thank you very much, Edith. Maayong buntag sa tanang tigpaminaw sa Kapihan sa Dipolog. Ingon na po sa mga panelists dinhi og sa ako ang tinahod yun ng former mayor of Dipolog City, former mayor Barinaga. Daghan maguni nga former, no? Usay malibog ta, congressman, mga malibog ta, Edith. Yes. Oo. Og sa tanan natong tigpaminaw og naapod diri si Councilor Dagpin, iabot na maayong buntag ka natong tanan. Malipayon yun ko nga nakabalik na ko dinhi sa atong programa nga maglanog-lanog sa kahanginan matag Domingo. Og salamat nga gi-imbitar mi dinhi. Okay, thank you so much, Apple. Ma'am Apple, o nahiabot diri usab si Konsihal Alimarlo Dagpin. Good morning, Konsihal, and welcome back to Kapihan sa Dipolog. May buntag det uban sa atong mga kauban sa Kapihan sa Dipolog ug labi na sa ato ang tigpaminaw. Ingon man ang atong kanunay nagasunod sa atong programa dahil sa Streamline. Daghang kay salamat og may buntag. First and foremost, Konsihal, allow me to ask this question. Is the mayor coming? Daghang kayong nag-monitor na to karon because they are very interested nga makapaminaw usab or maka-view sa Kapihan sa Dipolog sa Facebook o sa live streaming sa to ang bagong mayor sa Dakbayan sa Dapitan. Well, akong gi-remind ka ganiha before ko nagikan diri, gi-remind ako about sa atong schedule, but I don't know if she'll be available because up to this point in time wala pa gyud confirmation kay she just arrived from Manila yesterday. I don't know if her health right now would permit to really make it herself available karon buntag. But anyway, basin day makapas. So hopefully atong makauban diri ang ato ang mayor sa Dakbayan sa Dapitan. We'll just cross our fingers, no? Nga og hinaton ta nga nagmonitor karon si Mayor Nini Halosos Johnson
mo hinahinay na po siya ari sa tong kapihan sa Dipolog. Kay importante mapod nga iya pong mahinabi, iya pong maistorya ang mga katauhan sa dakbayan sa dapitan about her programs in governance o uban pa. May kalabutan sa iyang pagpamunuan sa dakbayan sa dapitan. So let's start the ball rolling. Ni adere si Konsehal Apol Marie Agulong o si Konsehal Alimarlo Dagpin. What's new in Dapitan City under your administration? We'll answer first. As tourism officer, Konsehal Apol Marie Agulong. Thank you very much. No, as tourism officer, I had been doing a lot of plans, drafting a lot of plans para mapauswag pa yun ang turismo sa Dapitan. I had been a chair of the Committee on Tourism for the past 9 years. So medyo kabalo-kabalo na ta. It so happened lang, lahi ra gyud ning tourism officer na ta, kay you will be in charge of policy making, because tourism is not only about festivals, events, promotions, but there are a lot of things that goes with tourism. Like, when it comes to environment, napoy tourism din ha. When it comes to livelihood, ay tourism. Halos cleanliness, the more nga na ay tourism, no? Daghan kaayo nga kuan ang scope aning turismo. Although, mayon ka, tourism ra na, dili gina siya ingon nga kuan, pero di baya kay karon biyang mapanahuna basta ang usa ka lugar wala kayo ika-offer, ang kanunay biya gyud nga pangitaon ang potential of a certain place to become a tourist destination, because right now travel is also a part of the basic needs of the people already. Kung sa una, food, shelter, wa pa kaayo tong ang travel, pero karon lahi na, because ang basic needs sa tao, it evolve with time. Yeah. So part sa basic needs sa tao is to wander around, suroy, kay part of relaxation. Ay kay stressful na kaayo ang life karon, instead of going to a doctor nga mag na session, may musuroy na lang. Kay basta gud makakita ka og nindot nga talan-awon, kuan man kanang naang ma-relax man ka. So muna siya. Ang new mayor karon na siya 4-point agenda, one of which is tourism. Number 1 gyud na niya kay diri sa atong province, the Twin Cities of Dipolog, do ang Dipolog is the commercial hub, ang Dapitan is the tourism haven. Although ang Dipolog karon nagkuan na pud sila, naanapod sila magipang offer karon nga pang turismo to jive with her twin city. So that's very nice nga unsa na nga kuan ron, pero nagpabilin gyud gihapon nga ang Dapitan maogyoy ginaanha sa mga turista. Oo, dayon as I've said nga, being a chair of the Committee on Tourism for 9 years, I had been exposed with a lot of events already. So ari sa ta sa events, since bag-o pa man pud ko nga nilingkod as tourism officer who will take charge of the policy making nga in-depth gyud. Ang first week of July is more on transition period. So, ang amuha manggali, if you noticed, wala manggali kay ko nakapangimbitar po ninyo, no? Kay they thought nga di pa kaayo may ka-offer. Kay pila man in town ang preparation para sa Kinabayo Festival nga 2 weeks raman. So, pero wala damhan nila nga kanang 2 weeks nga preparation, although short time ra na siya, gamay ra pud among budget ato sa Kinabayo Festival, but we maximized everything. Instead of starting, the usual start of the Kinabayo Festival is on the 16th of July, we started on the 14th. Dayon daghan kayo unya kanang na ang, as far as sports is concerned, daghan kaayo mig nabalibaran nga mga sports activities nga kuan kanang na ang gusto nga mo appeal sa Kinabayo, because of time constraints, labi na tong ang nag-entail pag yun work, like
kanang motocross kinahanglan pa ta nga magkuan og mga yuta dayon airsoft kinahanglan pa pud ta nga mo put up kay dili man na inana kanang naang it's a work of the entire LGU team mangyud unya kato hinuon maoy maigo sa time constraints kay 2 weeks lang unya wa patay bag-o gud ang administration no unya what's worse is that pangaguba tanan among mga sakyanan so dili pa mi ka area o ang mobility menos so amo alang i-maximize kung what is available. So, mapasalamaton pud ta nga katong ato ang mga naduol nato nga among gi-refuse ni padayon gid sila og sila na lang mismo gyud maoy ni unsa na. So, oo, bibo kaayo. And Miss Dapitan was a blast. The drum and bugle competition di-evolve po maayo sad kaayo. Dayon, mapasalamaton punta kay kining atong mga Miss Dapitan kanunay gini nga Misa Norte, Miss Pagcor o daghan na pud ikaduha na pud ron nga nanatay Miss Dapitan nga na Miss Pagcor. So, on the totality, sa first 100 years gyud ni Mayor Nene Haloshos. 100 days. 100 days. I'm sorry. I was thinking kanang 100 days ang tourism naka-deliver gid me. I already rendered my report for the first 50 days of being in service as a tourism officer, although I was formally appointed on the 16th of July. So, wala ko isweldo sa 1 to 15. Kung volunteer ako for the love of volunteer. So, yeah, Apple. From a legislator to a tourism officer, what's the difference? Kay kuan ka, magbabalaod bang ka? Dayon kamumoy mo panday mga balaod mao na bahis tourism mo ba pa. Karon implementor man ka under the executive department. So what is the difference? Mas ganahan lang da ang kaugalingon personally. Mas ganahan ko anang implementing agency nako kaysa katong magbabalaod ko. Because when I was still a counselor, I always got frustrated. We have a lot of laws, but the implementation is poor. Na unsa may mahimo namo anang og katong sa konsehal pa mi. Nga konsehal naman mi. Magbabalaod naman after drafting and sponsoring and passing ordinances, tama naman diha amo. I even went to the extent of helping in the implementation, pero lahi ra gyud kaysa karon. Kay ubay-ubay man sad tong ako ang napanday nga balaod as part under sa tourism, no? Especially the cleanliness ordinance. Kuan man ta kanang naang lami gid unta tunto ang tanang ordinances ma-implement. So naaman po plano si Councilor Dagpin na lang mo istorya kung unsaon ang pag-implement sa mga ordinances in Dapitan. Okay, thank you so much. Pangutanay kan Julius kaya si Konsihal. Si Konsihal. Si Alimarlo Ma'am Dagpin. Apple Marie Diri nga mas ganahan siya karon nga implementer as the city tourism officer. Pero murag naka-challenge to yung comment ganina nga unsay mahimo sa usa ka lawmaker or kanang sangguniang panglungsod nga konsehal. So mahasngan karon. I understand he is designated as the chairman sa Committee on Tourism. Ladies and gentlemen, dili di ay pero member sa committee. Okay, as appropriation. Asa iyang power sa kwarta. So unsa ba pod ang challenge nimo para sa kuan nato related to the tourism program of Dapitan isip konsehal? Jules, ayaw pa awaya, Jules, ha? Away gini sila pa uli. Sige, okay, daghang salamat. Alimarlo Dagpin. Akong gikalipay nga siyempre mapakutana pod from the point of view gikan pug sa executive nga maadto ko sa legislative og si Apple gikan sa legislative miadto sa executive. Well, comparably magkalain-lain gud ang trabaho, ang function ng duha ka departments, but nevertheless, they can complement with each other. Pero kung ako'y papilion gayud, mas maayos ng implementer ka kaysa policy maker ka. Nga naman, there are a lot of laws nga atong gi-formulate, atong gipasar sa ato ang legislative department. Pero ang importante ana magod on the degree of the implementation. Now, if of course, the executive department is given the wide latitude of discretion to choose whether
asay mas tagaan niya kung ibugaton, meaning priority. Dilibot pasabot nga ang tanang balaod, matagaan nimo og pagtagad exactly as kuan, although kinahanglan na implementar, pero makahimtag na mo gi prioridad gud usahay. Sometimes makaligtaan kay ni tungod kay mas kitagag akong pagtagad ring usa ka balaod una ingon ko nga ang performance gyud basically would be based sa implementation sa executive department. So I would always rather be an implementer rather than a policymaker. Nevertheless, the implementer cannot implement without necessarily passing through the legislative, and they could request for the proper authorization if they wanted to implement some things which were not properly covered by an ordinance. So mao po na akong trabaho complementary sa executive department. So we will be working closely hand in hand with the executive department for proper implementation of laws. Siguro ang big difference there is ikaw, si Apple, nakalingkawas na sa mga mangayo o mga sobre, mga ana, nitabok dito ni Alimarlo, no? Kay ang mga politiko mo manay dangpanan. So si Apple nakalingkawas na. So pangutana gikan ni former Congressman Attorney Roselier Matoy Barinaga. Mukubits lang ko. sige, sir. No, kay kining, well, it is true nga naida ka mga ordinances o bulaod nga di nato ma-implementar, no? Basically, that is correct. But sometimes, diri po ta sa legislation. Ako naagi ko pagka-konsyal, naagi po ko pagka-congressman. Sometimes, the legislators are to be blamed because we just pass laws which are not implementable. It's not doable, no? Kaya kinagdakan na gud nato pag atog laing lugar, gwapong bulaod ato lang i-apply, no? And then it is not applicable for a very simple ordinance, no? For a very simple ordinance kining about cleanliness, for instance, no? Mas may gani kay we discuss it with Vice Mayor Velasco o ni Councilor Barbaso, no? Nga panalitan ng cleanliness, you cannot piss off anywhere, no? Di ka magpangihi. That is good. Pero are we ready to accommodate those nga kahion ug asa sila mangihi? Di ba? So, in other words, somehow tingali you implement that partially and thickly populated where it is really very necessary, then you can put some what you call this, some kaning mga butang asa sila maadto, no? Pero in a wide rural area, you can just go to the behind the coconut, no? Wadwa mo tala mahitabo. So, muna nga sa kung ingon nga sometimes legislators are sometimes to be blamed for passing ordinances and laws which are not implementable for the moment. So that is the frustration that the implementer will be able to experience. On the other hand, napoy mga napoy ordinances o mga balaod nga ma-implement lang, but sometimes the executive is also just lazy to implement. So it's both ways. It's both ways. You can work together. Okay, thank you so much. Pangutana, dugang gikan ni Julius. Before ko mangutana ako sang komentaryoan ang mga gipangsuot aning ato ang mga kauban diri. Bitaw sama sa gisulti ni fashion stylist diri sa kapihan sa Dipolog. Not actually sa gisuot nga ko ana. Appeal man siya isom. Pendant niya nga Paris or how you pronounce it, whatever you pronounce it. Sakto man tong gisulti ganinang komentaryo no nga ang atuang una nga maka-contribute sa ekonomiya kung mo choose ta, it should be tourism. So kanang sa Paris, France, mao man gyud ang ila nangadto tanan. So ang dapitan, although sa 4-point agenda nga ginasulti ganina ni Ma'am Apple Marie, tourism is one of them. So pagidagway kaayo na kuan. Ako ang pangutana out kanay pagyud komentaryo pag nako, thank you di ay paghatag yung t-shirt 5 years ago. Usa sa mga activity sa turismo handuraw. Okay. Dili man gud pag-text man gud niya nga maoy ato ang mga guests o utingkay din ko sa mga hinatag sa dapitan government. Sa ato pa unsa man i-update pud na. I-update pud dagway ni kay 2008 pa man. Maintag tagaan ka ni Konsel dagpin og t-shirt kay iya kan man lakos mo ya. Pwede naman pud pants. Okay, dirita sa kuan nakita ako gadala si Ma'am Apple Marie diri og mga notes niya on the tourism plans. Nakapasa po ko sa Visions Dapitan by year 2020 for Dapitan to be a globally competitive heritage center and ano to siya, ecotourism paradise, etc.
Now, akong pangutana, kay tungod kay ang impression sige sa mga tao, dapitan is era-dependent, no? Dependent tata sa atong ang kuan sa gobyerno. Unsa na ba po'y na-contribute sa tourism program sa city government nga murag di na kay ta era-dependent toward our attainment of Vision 2020 for Dapitan City? Maayo po ta ito makahatag ta og mga figures or mga status an ato mga programa, okay? So, si Konsyal Alimarlo Dagbi na mutubang ni Ana. Okay, being a man from the executive department of the legislative, partly I have some background on this. Nga to ang kuan, tinuod na, it's basically correct because the Pitan City is really a small city. Before, sleepy pagyod, era-dependent. I think it's 6% lang ang ato ang local income. Well, undeniably, it is because we have very few economic activities in the city. And what we were always kaning among katapusan nga paglaom is on the tourism. Kung maayo ang lugar, maayo ang turismo, siyempre mo flourish ang mga negosyo. O usa sa mga dako nga ikatampo sa atong turismo diya sa dakbayan sa dapitan, of course kining the flourishing of some business establishments, kaning mga infra support projects relative to tourism. Kaya nakaron kaniadto pila lang kabukang kaning pension houses o hotels diya sa dapitan, kung nainumduman naginusara lang ng Dapitan City Resort Hotel diya sa kuan og ang dakak. Pero karon, if you try to see left and right, a lot of pension houses and lodging houses are now starting to build their establishments. So this is one indication nga aduna gyud contribution pod ang turismo. Added to the fact kaniadto kung musuroy ang sa katurista diya sa dapitan maglisod og pangita og asang kananan. Karon ikaw rin mamili, depende sa imong budget. So naatay budget nga mga restaurants, napod tay mga high-end restaurants, depende. Karon munang amo agid nga gihinahinayan kani siya kay wala tay lain nga butang nga mahimo na tong main attraction sa mga investors to locate their business in Dapitan City, except on the very promising tourism potential of Dapitan City. Okay, thank you so much. Add ko. Yeah. I also would like to add sa giistorya ni Councilor Dagpin. No, kanang pag-put up nato sa mga tourist facilities in Dapitan, as he had said, nga nakaaghat na siya, nga daan natay mga investors nga ni-invest yun sa ilahang mga kwarta. So kanigo atong lugar, ug palanitan hulay investors, unsaon man ni nato. Ako nakasulay gid ko ana. First thing yun nga sa 2004, first term gyud nako as a councilor o niya chair din sa Committee on Tourism. We were sent out to tourist places, kami ni Sir Toto. During the time, Sir Toto was the OIC of the Tourism Division. Not yet an office, but just a division. So, niadto mi og Baguio, niadto mi og Vigan. Nagkadaiya mong ipag-adtuan. Usa ra gyud ang amo agyud nga nakita nga makatabang sa usa ka tourist city. Kinahanglan na kay nightlife. Kaya like in Vigan, after going around Crisologo Street, one day lang uli na ta. Uli na mi. So what may nightlife? Not necessarily po nga ato pariha po natong Manila, but at least na ay a certain place to unwind and to just sit there, having alfresco dinner, having some drinks. So mo na siya nga namugna lang na ang Gloria di Dapitan. Pag mugna lang Gloria di Dapitan, ang tag-iya gid ana si Sir Nonong, siya magidna mo na vision for Dapitan. Only the best for Dapitan as far as tourism is concerned, and for Dapitan to flourish as a tourist city. Siya nagbugnaan ng Gloria di Dapitan and invited us, stakeholders, to build. Iyahang yuta, kami mo build. And then wala mi specific amount to pay. It's based on the gross. No rent but the gross. Okay pa to. So nag-build me. Amo ang building, iyahang yuta, build me. Dayon, kanana ang lahi man po ning taga-Dapitan, good kay pag-introduce nimo anang tourism, dili man na insigida nga mo boom, di man na insigida nga ma-adapt.
sa usa ka syudad or municipality for that matter, because in Bohol they started in 1950s. Nya dili bigud na ingon nga insigida dayon nga ni kuana, andiri rabya po na sa mga 1990s na ni flourish. 2000, no? Bohol started in 1950s. Kanang ilahang unsa na. Oh, so parihara na sa dapitan nga nag-start. Unya ang dapitan gud sudlon nun. Unlike Dipolog nga labyanan. Oh, dayon unsa dingalan lahira man ang og magpapatigayon ka lahira kung naa ka sa dapitan kung naa ka sa Dipolog. So kung moingon ka during that time nga 2004, it was really a risk. I for one nirisgo ko. Wabi ako'y kabangkaagan sa negosyo. Ay, ina ako'y bar. So, si Edgar. Dito. Dayon, daghan ming ni, unsa na, pero lahi man gud ni ang tagadapitan kay adisir mo suroy, mukhaon man daan. So, og pananglitan mo adto na sila sa Gloria, all they will order kanang soft drinks. Pila na may ato ang di man punta pwedeng ka patong og dakuan ng soft drink. So usahay pipila ra mga 2 years to 3 years gigo adto nga kani ingon na ko hands up na ko dili na ana bayaran man pug ka sa imuhang building. So your building will be assessed and you are properly reimbursed. So, ako nagkatawa gali ko sa kuha kay i-reimbursan ko sa akong building 300 kapin ana wala po ko ni ginansya oy maulaw biya ito mo ginansya kaupudo Away na gini sila gawin. maulaw biya ta kay kanab yung atong bossing kabalo biya na mo assess Ikaw, Marlo, pagkabida kay dayon buhi ni Apo. kanang naang unsa na ko I was reimbursed only nga gidemolish po ang ako ang building because he is building another one. And now one of the things nga nakakuan na as he had said nga daghan na kaayong mga pension houses nakakontribute na siya sa ilang gibayran nga permit, taxes, inana. Kana lang daang Gloria di dapitan og kana sa Dakak og Fantasiland dako biya poy gibayaran ana nga tax dako. So kuan na siya kanang naang that's one of the things nga naka-contribute na nga ni apra pud in town ang ato ang local revenues. Di man gid ta kakuan. We are kami man pud nga taga dapitan no wa man pud minaanad anang mamutang-butang og istorya og kanang manghambog gawa tay kanang wala pud tay kanang basis. Di man gid mo ingon nga lubigo namong Dipolog. Dili gyud. Kung ano gyud ang Dipolog when it comes to local revenues. Kami nagkuan pa that's why gani nga sige mig-ingon sa mga sapian nga taga-dapitan nga you invest in dapitan, you also help. Then wala man thank you very much sa uban nga nirisgo pod og ni tabang gyud nga ang dapitan mo alibyo. Kay usay maingon gyud sila nga wala ko noy hitabo sa dapitan. What? Are you blind? When you have pictures before and pictures now, you can always compare. Dili pud inana kay nasubaan na pud nang naa nga baka ka pud nang way nahimo kadakhan sa nahimo sa dapitan. So maora na mo'y akong ikakuanan. I really thank those stakeholders. And also, katuday niingon nga, mayroon ng turismo sa dapitan, kay gamay ray nakahimaya ko no nakapahimulos. Okay. Muduo lang sa ako, ang dunay gusto nga mo kuan sa panalitan doon, gusto sila anang ng river cruise. Ang river cruise na naman nagkuana na operated by part of the CAC. But if somebody wants to take over sa river cruise, ihatag na. O unsa pay gusto nila nga ikuan kay gihimo ra nang naa only to start. And then initiate kay if no one will start, who will? Okay, thank you so much, Sir Matoy. Yeah, una sa tanan kining tourism, it is not built in a day, no? It takes time. Dayon, the last person to appreciate tourism is your place. It's the people in your place. It's the last. Ang tourism is more or less goes through visitors. Sa mga bisita, yun na sila, no? Kaya they are the only one who can afford. Pananglitan, it happened to us sa Rotary Sauna. Every week we have a meeting. Dayon we have a lunch. Dayon mo bayad mo sa mong lunch. Pero nganong ato magbayad mo kog lunch ka sa balay makakaon man ko together with your family. So ato ko dito during meeting.
Because life then was that simple. Pero pagkakaroon, makita nimo nga mga empleyado rin sa City Hall sa una during my time, dili na muli mo mag-lunch. Diya na sila hasang mga bata. So, time has changed, no? So, muna nga, ang Dapitan, really, we cannot deny, it is the center of tourism of the province and even on Zamboanga Peninsula. Then, there should be no competition between Dipolog and Dapitan. Because for tourism, it's Dapitan because you have natural beauty. You have white beaches in Dipolog we don't have. Now, Dipolog can come up with a good tourism through infrastructure, probably, sa infrastructure. But then, so infrastructure good, if that we are going to cater to visitors abroad, they will not appreciate much because mas daghan kayo ng superstructure dito kay sa Tua. So sa to, basically, okay ra na. It will cater only to local tourism because you have to daghan kang kuwaon na either for local tourism or to the foreign tourists, no? Kana doon na bitaw tayo gitawag na long holiday. Supposedly for us local. But how can I enjoy? For instance, ako, how can I go out when I don't have the money to go to Dumaguete, to go to Bohol, and something like that, no? Oh, so it takes time. Tama man tong giingon ni Apple nga sa Bohol dugay kay sila tourism. It takes Cebu to boom before they can have the spillover. Actually, spillover na. Sa to we have the disadvantage because of geographical location, no? Lisod kayo pag spillover nato sa Dumaguete kayo, you have to cross, no? Then say within Mindanao po, layo po to kayo sa Uban. So these are the constraints. Pero at least what the Dapitan is doing, no? You're starting very correctly. Likewise with Dipolog. So we don't quarrel with Dipolog and Dapitan, no? Dili taka even in management wise very different, very different. Okay, thank you so much for your words of wisdom, Sir Matoy. Edgar, imong pangutana please. Bueno, dengan salamat dito. Good morning. Sumakasa pa sa ato mga bisita. With the scenario nga picture ni Konsehal ni former Konsehal o City Tourism Officer Agulong gatong Dapitan is Sudlunon, Dapitan is murag bugnaw sa uban nga matang sa negosyo tong kituyoon jud kaayo. And I have talked also to some Chinese na sila bungso na Dapitan it's surrounded, the place is surrounded by water daw. Bugnaw gid ang other form of business. So despite of this, we have survived. With terms of the tourism. Kung sa mga particular group of business nga atong priority diha Konsehal, ako lang tawag naanad bagong tawagan ni Konsehal Agulong nga atong entice to complement sa trust sa tourism sa local government sa Dapitan para mo invest sila. Then how can we entice them to invest in Dapitan? Doon natin sistema nga gi-adapt. Yeah, Edgar, when I was still a councilor, naaman may gipasar nga ordinansa nga if a investor would invest in Dapitan, naaman sila tax holiday. So, if I remember it right, murag 5 years to siya nga amo ang tax holiday sa Dapitan. All they have to do is i-apply na nila, mo apply lang sila. Dahil naa pa manggali may plano karon sa ilaha na karon nga new set of councilors. Kung dako-dako gyud ang i-put up nga investment sa Dapitan, naman sa amendment himuon nga taas-taas pod ang kay karon ba gyud ang Dapitan perting daghana gyud kaayo sa potential niya, gihinay-hinay lang gyud namo kasi as we've said, we are era dependent. We cannot just kanang decide on something unya waday tay ika gasto pod, so hinay-hinay lang ta. So in place naman karon ang mga facilities sa city. So it's karon na pod nga ang administration mo focus na pod sa kabarangayan. So ang Dapitan ug moingon ka nga anak ka sa syudad 2 to 3 days nga kanang panalitan imong gisulo yung tanan ba 2 days humana, then gawas og magligo-ligo na lang ka na. So sa akong office akong staff akong gipahimo og naay 5-day tour nga ilahang itinerary nila na ay 3 days na ay 2 days nga para ug moingon sila nga what are we going to do in Dapitan o niya ra siya ana. Dayon mo nang naa nga karon
August pa man ron, so wala pa koy 2 months in office. Ang tourism month po ni ang September, so by September amo nang sugdan og suroy ang kada barangay. We will assess, amo ang i-inspect didto. We will sit down with their tourism council kada barangay, and tanaw na mo kung unsay strength nila as far as tourism is concerned. Kay we have 50 barangays in Dapitan. We are trying to have them clustered. Kanang 10 clusters na sila, 5 barangays per cluster. Naa sila festival. It is again another ambitious project, but we want Dapitan to be a city of festivals also. Ay, naman tayo Kinabayo Festival, and as I've said, it's very successful. My God, katong tuang kuan ba, kanang na ang 24 lang daan, pagbata na ako nadunggan nga nag-ihaw. Dito na po, lahi na po, kaayo nga. Ano sa manini ang 24 palang daan, ihawanay naman niya. I visited the baboy, baka. So I visited sa mga lechon houses. Daghan na biya kayong lechon houses sa Dapitan ron. Ngayon kag Dapitan lang na. Nanay King, nanay Queen. Well, tigid kaayo nga kadaghan. O nya, daghan ang na amazing ko nga papictura ko ha kay perting daghan na lechon. Pagka it's the same thing. Wala man may kaayo yung mga bisito. Asad ko nang imbitar kay kabalo man ko nga naaray mo anha gid sa balay, sa mo anha lang pero naagid kanunay. Wala naman kayo nga sa balay kay among mga silingan puro man po nagwan. Mura ba og after some months of kanabitawng kanang nawala ang turismo for how many months? I guess everybody was working for tourism to come back and stay. They've kuan kanang murag di trabaho sila with a vengeance nga kuan ni With a vengeance, with a vengeance kay it is not an exaggeration pero nakita gyud ako lahi yun ang Kinabayo Festival ang karon nga year, and to think nga gamay rag budget 2 weeks lang nga preparation sa I am talking about the preparation of the Bis Dapitan nga 2 weeks, but other events 1 week ra ang preparation, and yet all of them were successful. I can really vouch nga all of them, and I was so damn proud of it. Parang emotional na kayo ka, ha? Okay. Yeah, because Murag init na kayo sa Tumanggon ako that na tatay, ayan. Sa ato pa, don't cross with Apple. Pinunduan rin ako that nga before, when ilamay mga bisita sa Dapitan, nakabuang pa tao ni home postering pagalito sa unang tao, no? Pangita pag asarap yung mga bisita. Now, I get sa homestay, o kag-spout na ang mga lads and teens karon sa Dapitan. Yeah, mudugang ko ana. When it comes to Dakak, ang Dapitan, city government of Dapitan, we don't need to market Dakak anymore. Because as far as marketing and promotion is concerned, nalupigan na sa private sector, they're the private sector, nga ako kuan. Dakak and Gloria di Dapitan, sila naman hinoy nagdala sa Dapitan when it comes to marketing. Wala man kaayo kanang di kasabot ning uban nga when you market a certain place, you really have to spend. Kay bisag unsaon na tog himo og mga festivals diri kung kita-kita ra pud mo nakakita, bali wala. So ang akong gigikuan karon, what we are trying to market here are the pension houses, kay we have to support them nga mukita sila so that makita sa uban nga viable di ay kana nga business. So as I've said, sa Dakak no problem na nga amo silang i-promote kay they have their own promotion na. Ang among i-promote diri, and I'm very proud nga among mga pension houses, you can get even tag 600 nga rooms nga naanay LED TV, kana flat screen TV, limpyo na naibag-o karon Hampton Place and Travel B. Dili kanang naa sa Banonong kining Travel B. 600 na siya na ay mo start na 600. At least daghan na kaayong kapilian na may Bahamon de Pension House, na ay sa Alexandra, na ay sa LSA, Molinas Pension, Sunrise, asa pa ni? Mauro man siguro no? Villa Pilar. Villa Pilar. Kana sila mo amoy kwan ako ang paglingkod as chair. Ako agyud na ang mga ugnay mo kuan namo na mo contact namo. Ako ay yung itanyag tanan nga mao ni rates so that they will have the kuan kanang na liberty to choose.
Dave, Okay, yes, Sir Matoy. Dapitan should be very lucky and be very proud, no? Kay most of the marketing are being done by private sector. Mao gyud ang trend because there is such thing as the re-engineering of government. The government should not paddle, it should only steer. Dato ba mga private sector mahimo sila mudala, ang government is only to steer or asa tapaingon, no? And that is a good combination because the government, there should be less government when it comes to business, no? Only governmental functions. And we would like to say nga congratulations inyo for at least having attained that, no? Thank you, Kaiser. Thank you, sir. But we still have a lot to work on. Kay ubay-ubay ba ning amo ang mga kuano? Okay. And also, by the way, this year, aside from having the Kinabayo Festival and the usual Handuraw, this year is also the celebration of the 450th founding anniversary of Dapitan as a permanent settlement of the Boholanos. Okay, sa ato nang abangan. Ako pangutana, Paul, mo ni. Bago naging t-shirt. Oh, ato pangutana, mabago na kay 450 naman. Oh. Dara, appropriation. Unay natas kwarta. Ako pangutana, Paul, mo ni. Speaking of strengthening the local tourism industry in Dapitan City, last July, gidala magud mi ni Ma'am June Bugante, itong Regional Director sa Tourism sa Region 9 dito sa Davao City. Daghan ta makita to, kabalo mo kita tanan na ano, gikan silang 911 nga security sa Davao City, very much kuan jud siya ba kanang updated. Dayon daghang kayong mga gipang kuan nga mga tourist destinations. Okay, kumparar tayo kung gani ko ato ni Sir Art katong regional director po sa Region 11 nga mo'y host po namo dito, di kita makumparar rin Dapitan o Dipolog. Pero then again, kanang naang sa kagamay sa atong lugar, gamay kay atong income, wa pa kay ta maila sa kuan kanaang maski sa nasud na lang. Oh, especially kaning Dapitan unta, dapat unta daghang kay maadto dito, especially kaning mga students kay mo ganay atong kuan Rizal, no? Exile ni Dr. Jose Rizal, a very historical place, and yet wala na pwede na to matap nang ang mga students to go on tourism kuan ba? Educational tourism visit in Dapitan City. Ipadala ng mga sulat ng mga eskwelahan tibuok nasod para ang ato po mga estudyante, mga kabataan, ma-aware po sila, ma-inform po sila bahin sa itong national hero. Kay believe it or not, naidaghan kay mga estudyante, mga kabataan, wala kay lakin sa si Dr. Jose Rizal. Diba? So, that's one. Oh, yeah, that's one. And second thing is, atong kaning peace and order kay dili na to'y kalimod nga pag-ingon nga Dapitan City is in Mindanao, bago ra gibumbahan ang Cotabato, bago ra gibumbahan ang Cagayan de Oro City. So with all these things going on, unsa po inyo og yung counter ani ni aba nga mga kuan para mo develop pag-ayo ang ato ang tourism industry sa Dakbayan sa Dapitan, and nga maka kuan po entice po mga dugang nga mga tourists, domestic and foreign tourists. Well, Marlo. the recent incidents that shakes the peace and order situation of Mindanao also affects ato ang turismo sa Dakbayan sa Dapitan, and hardly we can do something about it kay medyo dako naman ang scope. It concerns not within our territorial jurisdiction but sa the entire island of Mindanao. So tingali ang ato ang mahimo karon, the most that we can do is of course to address the peace and order situation of the locality. Sa pagkakaroon lang, bago lang, napasar na mo ang ordinansa in support or in order to help address the peace and order situation and prevent possible future bombings in Dapitan City. We passed the ordinance enjoining all business establishments, especially financial institutions, to maintain a CCTV and in on major thoroughfares of the Dapitan City. So more or less, these are measures nga pwede nato nga magamit to curb criminalities and eventually arrest the peace and order situation that may become volatile at some point in time. So kanisya mo ato ang immediate nga gihimo sa sanggunian in support of the promotion nato sa turismo o siyempre ang peace and order. Now, ang
And unsa patungkuhan punto nimo Ma'am Det, the other one is Bahin sa mga students to The entice students them to kining- visit Rizal Park. kanang kuana kanang proposal actually were undertaken in the past during the past administration of Mayor June. We have made arrangements with our representative of the first district to sponsor a bill in Congress nga mupasa ta og balaod nun bill diya sa Kongreso para mag-enjoin or making it mandatory for all students in college taking up Rizal course to really have a visit in either Dapitan or any other places Historical places related where to Rizal Dr. was connected with, and one of that is Dapitan City. But unfortunately, I think it was lost and it was never filed in Congress into a law man nga i-refile na patingali nato. But of course, we're not losing hope. Basin di ay, karon nga Kongreso, basin mapasar na siya. But at any rate, kaning ato ang educational tourism nga atong gina-promote, sige ta, doon na tayo mga contacts, mga links sa mga nagauna nga mga universidad sa Pilipinas. In fact, we have a good contact with Silliman University and UP Manila. O uban pa nga mga dagko nga universidad. Nagapadala sila constantly og ilaha nga mga estudyante diha. But I think also we need to consider medyo costly po on the part of the students. We might have overburdened these students and their parents. Muna nga limitado sa there are some considerations that we needed to also to take into consideration muna nga medyo hinay-hinay sa nga to ang pag-uswag tingali towards that direction. Okay, maybe we can start with the first district, second district, third district also, ipa-sponsor sa mga congressmen. Kay, we start po ta sa itong locality before reaching out the other provinces in the entire country, no? So, Honorable Apple. Yeah, katong imong giingon when you said about tapping the students to come to the Dapitan City. In 2005, I and Engineer Porlas were university hopping in Cebu for tourism boosting. We've met with deans of CAS kanang under man na din ha ng Rizal nga unsa na amo silang gi-entice to come here in Dapitan. So kuan man pod, as I've said, I was just a counselor during that time. So di gid ako ang magbuot kung unsay mga sa tourism kuan sa Dapitan. Now, nga tourism officer ko, I guess amo atong i-revive tong tuwa kay maayo man ang kuan, maayo man ang feedback adto nila katong tuang mga they are very much thrilled of coming here in Dapitan. And it's true nga yung Dapitan asa saan ang Dapitan, malapit ba sa UST? Ano kayo, baka natutulog kayo nung meron kayong Rizal course. So as of this time, ang CMU, Central Mindanao University, kanunay gina sila, usual gina silang gapadala mga universities sa Cagayan, Daghan pod, sa Buanga. And it's also good nga naana pod in tawoy mga buses ang Gloria di Dapitan. Kay when it comes to buses good, like paingon sila na sila 1,000 per head. Naman sila gi-offer ana for students and backpackers, 1,000 per head. Bunay siya ako ang hinumduman nga latest nila nga offer. Pero kinahanglan nga mo abot og 50. Pareho ra man na great tanan. Kwaon man na kana imong 1,000 apil na nga. So doon ka, for example, sa Iligan, Zamboanga City, sundoon ka. Dayon, basta mabot lang yung 50. Oo. Then pag abot mo Dapitan na anak kay lunch man siguro to or walay lunch but ay dinner, barbecue dinner. Labot na siya sa naana pud nay Fantasyland. Dayon breakfast na ba? Breakfast na pud na. So imuhang 1,000 kwenta ha. Fantasyland og mopalit ka og ticket 500. So 500 na lang imong 1,000. Ibutang nato kay kuan ra man na kanang hapon nga barbecue ibutang tag 100, so 400 na lang. Pamahaw ibutang na po nato 100, 300 na lang. Imo pang plite. Mura na ka og wala na ka nagbayad sa imong tulog sa dakak anang naa nga promo. And
it's also good nga naslay gi-offer anak kay as what the former Congressman Barinaga said nga dapat ang private sectors mo manguna, mo steer lang ang local government. So we are thankful. So ang uban gud ani usahay gud kanang naang we are so busy di na may anak ka discuss dili makabalo ang tao abi nila wala mi gibuhat dili man we had a lot of things to do and we did a lot nga di nagali may kapanghambog di nagali may ka unsa na nga mauna di ay na siya nahitabo. Oo. Comment ako dit ha. Go ahead, sir. Bayan na tong mato sa dapitan, especially sa part bayan ni Rizal, no? Ang panguntahan natin nga sige nabaghanan og dakan pa ba sa atong mga batanon nakaila ni Rizal? Mabiya na ako yun. No? Kay if you go to some place, what will you get out of it? No? You spend for your money, and what will you get out of spending your money? Na karon, bayan ni Rizal, at wat ako kakuan og asang grade ni gitudlo si Rizal, no? But that is a very good point unta college na, no? Oo. That should become from the elementary, no? Because you cannot teach older people anymore. History should be taught from the beginning, no? So mo na nga tingali og do na tay gamayng dirt or gamayng kaning mga bisita karon sa Rizal because probably they don't know much about Rizal anymore. However, you have one big kining advantage. What happened to katubitang golf course? That is world-class golf course, di ba? No less than si Norman, no? Greg Norman, the great Greg shot. Norman, no? Game over. And then he was interviewed and he really said nga sama niya, mahadlok unta siya matong mga lugar, but he found out that Mindanao is a very peaceful place, especially sa Dapitan and its environs, no? So kana tingali og doon na natay first class nga golf because we are catering to people, ha? Kaya kini mo sila kusog mga istorya. Ako, what you get out of me? Di mo ko katog sa ka, kaya di ko ka-afford. So, useless, di ba? So, we are catering to these people. So, muna, ikadot talo, kining, if you talk about peace and order, number one is police visibility, no? Then formal po ng mga police. Di kay pakita na dayon inuglabay sa mga uyab then pangwanan na, no? I mean there should be formality. Mao pita nang uban nga magkuan pita mag-shades aron gani makita nang ilang mata og asa gatanaw. Ano ba? Suspect ka, di ka kabalog ikaw ba gitanaw. O doon na po yung uyab mo, pwede po kaya po katang sa uyab, di ba? So they're in shades, no? Pero what I mean is, this should also be taught, no? The fundamental of education. Mao day nandili ka tig shades. Mas kasama mo sa asawa. Okay. So muna nga, if you can see, nga doon ay magsuroy-suroy ana, no? Deterrent na. Then ikaw ang visitor ka, okay ka. Especially when your place is clean, masulod ka mga restaurant nga limpyo, no? Then doon ay makita nimo nga doon na rapoy pulis mo labay-labay. No, you are really very relaxed and people really go to your place, no? And we hope that the people can have that, no? Gwapo kayo, no? Okay, thank you so much. Mga tanap ko related sa cancer matoy ba kanang diha sa Rizal Park. Ang mga estudyante, we are talking about the students ha. Ang mga estudyante nga maabot diha nga itor nga katong ni site ka nga how much is ilang stay ana 1,000 na 5 buses ana guban pa. Pag-abot nila sa Rizal Park, are they being brief about the lives of Dr. Rizal ay tour guide yun nga mukuan nga to cater to the students. Yeah, to the students so that they can also concentrate. Dili lang sila nga niana sa dapitan nga nagpicnic, nag-drive picnic o gasuri-suroy. Kung dili, historically and educationally ang ilang pag-anha sa Dapitan City. They can unwind at the same time they have additional knowledge about Jose Rizal diya sa Dapitan City. Yes. 5 years na ta nga na ay mga tour guides. I have 10 tour guides and naapod tayo tourist marshals. Nag-start na siya sa 2010. Na siya. So, I am also very proud ani ako ang mga unsana kay even weekends kuan gina sila, on call gina sila. Naagid not on call. Kuan kana na ang unsana sayop to ako ang term. Regular gina siya nag-shifting na sila nga naagid tao nga makita sa Rizal Shrine, sa Punto Desembarco de Rizal and Dapitan o sa relief map of Mindanao. So kanunay na siya
kay covered na siya nga concern dayon na apuntay kanana ang tourist marshals nga mubantay pud sa ato mga edipisyo kay usahay lagi kanini ang di magyud kalikayan nga naa diha university dayon daghan ba pong mag-date dinha sa kuan labi na diha sa ilalom sa Punto Desembarko postil na daghan yung mag-date dinha din mulang naagali nga kanang daghan pug kog mga notes kay usay malimot manggudta na tong hunahunaan nang hangyo manggali ko sa kapulisan nga naagyoy taa kanang ilag yung ikuha diha sa Punto kay maugo na siya karon mo gi-adapt nga landmark gyud nga kuan sa Rizal gi-adapt namo nga sticker ug panalitan mi kag dapitan na ada na ang Punto because it's an all bronze structure mahal kaay na pero kanang naa dili na siya ingon nga gikan sa coffers of dapitan daghan mas maayo maning daghan gud tag mga kaalyado kay daghan po manghatag nato og mga unsa na kay when it comes to infra projects of dapitan not all of them came from our coffers kay unsa na gud pod ang dapitan no ana dayon katong istorya ni former Congressman Barinaga nga si Greg Norman they ang iyahang assistant si Mr. Grazzi nga ato dia basta si Mr. Grazzi kanunay naa sa Dakak and always working with other engineers kay naa naman sila atong environmental compliance certificate na so just like pud sa Aligway na pud na step by step ang trabaho so that wala gyud kuan wala gyud violation nga mahimo and we are very much kuan kana excited about the golf course because it will going to be one of the best golf courses in the entire world, not just Philippines sa Dakak. When it comes to kuan, og panalitan na dayon ay mga tournament kanang sa golf, grabe kay na nga unsa na nga promotions dili na gali bisag di na maglihok ana ang dapitan sa promotion ang kana na lang nagpasiugda na daan so moari na din to silang Tiger Woods sinana so it's not dead no it's not a dead unsa na kay kanunay gyud pero di come up lang sila you know how it is in the Philippines when you apply for a certain kanang mag-apply ka di ba lang sigida kani manggaling karon manggaling mo palit tag yuta maabtan pa manggaling tag pinaka mubo na ng 3 years nga makatitulo ka and some people won't build if kanang dili na nimo makuantanan kay ginaguan mo ng money no then this is also worthy of mentioning ang dapitan is the first place in Mindanao visited by 3 ambassadors in Europe Czech Republic, ambassador of the Czech Republic, mukha na gabalik-balik. Duha na ka ambassador sa Czech Republic nga sige gabalik-balik dinha sa Dakak o dapitan. Cuba. Ambassador sa kuan sa Cuba, yes. Interview mo to namo. Upat na dahil sila ka-ambassadors kay Germany and Austria. Grabe ka itong preparation nga pangunahan ni Councilor Dagpin nga event kay liman biya kag tulo ka buok during that time ang akong gikuan mo nang ma-mention ginako na kay ang dapitan is in Mindanao and gidungan gyud na og kanang bisita sa tulo ka ambassadors naliman ka unsa nga preparation when it comes to peace and order and intel ang imong buhaton ana nga tulo gyud ka kadagkuan from Europe ang imong gi-cater so that's something to be proud of. Okay, thank you, Apple. Okay. We also have AFS students. Kanang AFS students, American Field Service. So, Dapitan is also very lucky to have that. Kay, we have 8 exchange students na karon sa JRMSU. Oo. And karong October na po'y umaabot. In fact, their office is also at the Heritage House. They have one office there kay para ang mga estudyante nga gustong mo apply sa AFS, they don't have to go to Zamboanga, they don't have to go to Davao. And karon ang ato gyud nga main chapter nila ang dapitan ron pariharan ni sa Sarangani because Congressman Manny Pacquiao is also very good in kanang pag-akatay niya sa iyahang AFS. So, let me take this opportunity to also ask ang atong governor nga siya magbuot sa kanang kwerpo sa kapulisan nga to also allocate
kanang certain number of augmentation nga police force sa dapitan kay kanang naamagod ang dapitan is in Zamboanga del Norte. Whatever happens to any of those students or bisag dili lang sila visitors in dapitan, makuan man sa tibuok province. So manghangyo ta ako as chair of the Committee on Tourism, I am only concerned sa safety og sa pangturismo, not just in dapitan but also the entire province. Kay as I've said, the haven sa tourist ang dapitan, naman sa Dipolog. So whatever visitors we may have in dapitan, naagihapoy kanang beneficiary pud ang Dipolog, no? So katura ako. Okay, dunay kapuno si Konsehal Apo Limarlo Dagpin, and then we'll go to commercial before ta mo balik sa ato ang discussion karong buntaga. Sige, jutay lang, backride lang ni. Okay, go ahead. That kaning about sa tungkuan kadtong gitawag nato nga historical input para sa mga estudyanteng mobisita sa dakbayan sa dapitan, tinuod matag grupo, matag bases adunay naka-onboard na nga tour guides. So they are the one in charge sa maghatag og mga inputs, especially historical inputs about dapitan ngadto sa ang mga visitors. So mo nagitawag na mo guided tour. But there are some kaning occasions nga na ay mga walk-ins. In case this happened and then I medyo grupo sad, they can coordinate with the local tourism office or with the city mayor's office for a kaning guided tour. They can request for tour guides without any expense. Kung naabot sila ihatag nga jutay nga kuan kaning palipay sa ilahang guide, ilahan na. So kining tanan ato ning gibutang paniguro nato na sa nalabay pang administrasyon kay nasayod kita nga beside sa ato ang intention ma-relax ang mga tao, at least naa sila proper nga inputs nga nakuha, murag added knowledge para sa mga visitors nato diya sa dakbayan sa dapitan. Now, about atong giingon nga Greg Norman signature golf course nga ongoing ang construction diya sa Dakak. Well, I think mo ni say proper nga lakang atong namugna og pasalamat kita sa private sector, especially the owner of the Park and Beach Resort nga may attempt gid ni aning very ambitious plan of kaning constructing a signature golf course in Dapitan City. Nga naman kani good nga turismo it follows a principle of chicken and egg theory. Manguta na tag kinsa may mauna. Kinahanglan ba mauna nga daghan ang mga tao ayha ang mga negosyante magtukod or magtukod ng mga negosyante para madugukon sa mga tao. So maglisod kita kung maingon ta kadaghanon sa natong mga tao kay ang mga tao sa dakbayan sa dapitan gamay ra gayud. Mukingon ta nga kung tan-awon lang nato, basihan lang nato ang statistics sa dapitan. Well, no investors in his right man will invest in dapitan. Nga naman, it's a small city with mostly 80,000 population. Then plus ang source of livelihood diha farming lang o fishing. So what do you expect? The purchasing power is very low. So kinsa mang mga negosyante ang among tribe. And of course, kung ikaw negosyante, di ka mo invest diha sa dakbayan sa dapitan. Pero nagpasalamat mi nga naay tawag nila usa ka buang nga tao nga nag-invest gyud sa dakbayan sa dapitan despite of risking all his monies and assets. Ni-invest siya kay tuo man siya nga dako ang potential sa dakbayan sa dapitan. Invest siya, isa sugdan ako. Bisag mayon sila nga buang ko kay nganong nag-invest ko ni aning dagko nga multi-million investments nga walay kasiguruan nga mabawi. Kay sa pagkakaron kung napitanon lang gid mong basihan, di gid mabawi. Bisan pag pila ka tuig maabot. Pero dako man niyang paglaom. Tingali base ni ani kung tiwas na gid nga signature golf course, mingon sila mga dagko mga inila nga mga golfers nga mo anas dakban sa dapitan to participate a world class tournament. Moingon na pud dayon tingali ang mga dagko nga negosyante. Guwapo man din ang dakbayan sa dapitan na mga inila, mga prominente nga mga bisita mo na. So why don't we come in and invest? So with this, ma-propel na sad nato economic growth and which eventually benefit our people through employment. Konsehal, Directly. og imong ikuan, imong sila surveyhon, in every municipality or city, walay nadato nga local. It's always coming from other places. Diba? So, og local ka, murag di ka kakita. So, it takes people from other places to invest. So, mo sila nga dato.
Mo po nag-ingon sa Biblia nga, no one can be prophet of his own place, di ba? Okay, so thank you so much. Gamay lang nga commercial, Edgar, kay happy tarabata mo. Palihog lang kay Imbes na ka. Imbes na ka? Okay. Bila ko pasalamatan ng atong mga sponsors sa atong kapihan sa Dipolog, Gloria de Dapitan, kauban ang Fantasyland o Dapitan Aqua Marine Park. Ang pinagyahan ni Congressman Romeo Nonong Halusos, kang atong ni Rogelio Armatoy Barinaga, former Congressman ug din sa College of Law. Ang Metro Shoppers na nagpaybalo nga naka ng mga bag-o nilang carbon high-end cellphone and tablets. Kang Vice Governor Honorable Tony Sinin O Angeles, itong Vice Governor sa Wigan Zamboanga del Norte. Kang City Councilor Honorable Kinival Ong, Sangguniang Panguso Dipolog City. Kang Honorable Attorney General Jojo Napikit, City Councilor Dakbayan sa Dapian sa Dipolog. Kang Honorable City Councilor James P. Berdogis, Majority Floor Leader. Honorable Board Member Ronilo Boy Lee sa Segundo Distrito sa Lawigan, panelist sa Kapihan. Honorable City Councilor Robin Ligorio, City Councilor sa Dakbayan sa Dapitan. Honorable Peter Ku, City Councilor sa Dakbayan sa Dipolog. Sa Wilson and Elite Chicken and Hog Buyer nga nahimutang dia sa Bypass Road, Estaca, Dipolog City. Sa Janos Marketing, panagyan ni ABC President Honorable Janos nahimutang sa Quezon Avenue. Kang Honorable Provincial Governor Honorable Roberto Uy, Provincial Governor. Kang Dipolog City Mayor Honorable City Mayor Evelyn T. Uy o kang Attorney Kenneth P. Rizal, ang atong City Legal Assault Consultant o IBP President sa CL-IN o CL Fast Food sa Rizal Avenue, Dipolog City. Sa Vic John Tire Care Center sa Dalan, Quezon o ang ilhang brass dito sa Santa Isabel. Sa Dipolog Turning Tire Supply diya sa atbang sa Zamboanga del Norte National High School na si Junior Turning diya o dunay branch dito sa Highway Minaug. Ngato sa Pipix Lodge and Pension House itong dakbayana sa Dipolog o siyempre ang Sunburst Fried Chicken o ang Hotel Camila 1 ato sang pasalamatan din sa panaguban sa tulmanon ang kapihan sa Dipolog. Thank you so much, Edgar. Balik ta sa itong discussion. Naghinapos nga portion sa ito ang kapihan sa Dipolog Public Affairs Program. Tayo una ni isa dito. First come, first serve. Balik ta nga to si Julius. Sa iyang pangutana. Julius, go ahead. Ako kakomentaryo lang katong tanang gipang istorya diri no sa ato mga representatives sa Dapitan City Government. Tinuod to, dili na mo kinahanglan manghambog. No katuwa na kahibalo na sala na nila wa sila nagpakahibalo labi na tong taga Zamboanga del Norte. Ang akong issue karon is the absorptive capacity of the tourist destinations. Experience na ako summer of this year. Puno sige ang Dakak. Walay puno ang Gloria, walay kapuy-an para sa mga backpackers. Then bason ba okay kay ta aggressive kay ta sa atong marketing and yet dili ta makaapas para pag-absorb ani mga daghang bisita plus ba pa nakabaw mga estudyante anang Rizal nga subject. So naay backride pag gyud nga question diri si Edgar. Magtukod pa ka? Okay. So man amo ang kuan unsa may ika-respond dinyo ana nga issue nga too much marketing and yet dili maka-absorb. Okay. Tubago ni Konsehal Dagpin. Nindot kay na nga naadi ay na nag-exist na but pasabot successful lang amo ang promotion sa turismo. Nalipay mi kay nga naman we were able to create a need which is an avenue for the investors to come in and invest. Kung naa na investors, madugangan na sa dangato ang economic activity da, madugangan na itong employment to the benefit of our constituents. So eventually, salamat kayo nga imuning na-identify and you were able to tell the public, listening public karon, first-hand experience nimo. At least, this will become an invitation to all investors, moneyed investors to come to Dapitan and invest on this particular specific needs of the tourists. Katong ako experience kay medyo dako-dako magupod ang pamilya no. It comes from the impression sa mga bisita from Dumaguete, from Cebu and Manila sa mga pag-umangko nako. So, naay mangutana kani si Tito Jules asa man pa ko anon min ko atos Dakak fully booked. Walay laing kapuy-an mga pension houses along Sunset Boulevard puno. So, it's also what you call a spillover to Dipolog City. So, ako ana lang pang-advise diri sa Dipolog daghang kapuy-an mao nang maka-benefit tanan unta pero mas maayo po ta nga dito mismo sa Dapitan naapag gyud tay mga additional infrastructure projects especially to cater to kanang atong giingon nga mga estudyante nga mga budget lang ila ang mga pag-travel.
Okay. Yes, Sir Matoy. Yeah, I remember sa unang dapitan nga medyo di pa kayo as what it is now, no? Natural, wa kayo mo invest sa mga pension house or mga kwan. They have the program nga murag sa house bitaw, homestay. Homestay. Yeah, I think that can also serve, di ba? But you need more of meetings with the families nga are willing to have a homestay. No? So that can Homestay, wala na practice. Okay, thank you so much. Doon ay comment si Apple? Oo. As part of the team nga ni push yun sa tourism, I am also very happy to know nga naana di ay nga kuan. Kabalo ko nga na pero mas lahi ra man gyud nang magagikan gyud sa naka-experience niya sa gawas ang kana nga komentaryo. So as I've said, naanay mga na nag-open ron, mga bagong kuan katong latest Travel Bee og ang Hampton. Naaman pud naapoy mga wala pa kaayo nila gipa rehistro namo. Naay mga kilid-kilid ra pod nga like ilang gi apartment nga pwedeng maabangan og 1 week, 1 month, daghan na siya. Dayon sa ato apong isla naana punta dito yung mga rooms sa Aligway. Dili kay mahal. So, 24/7 ang air condition, murag 5,000, good for 10. Pero ang capacity is good for 15. So, mulabaw og 10, mo add na lang ka og 500. Dayon, aside from that, nga gi-maintain pod sa Dakak, sa nga sa Aligway, naapoy kang Attorney Ranilio, naaman pod siguro kang former board member Ulbis. Oo. So gahinay-hinay gid mi. Amo na nang nalantaw nga maog na siya kanang nang mahitabo. So homestay na ara gihapon, I just forgot to bring the brochure atong giniglista og asa to dapit nga mudawat og homestay. Dayon so ang wala na ako nalimot kog mention nga naa pa man pud ay laing pensyon katong bed and breakfast. Oo, kang Ma'am Amoy pod. So ubay-ubay na gid na sila. So ang ako lang giawhag nga unta magpa-accredit pod sila sa DOT, because once you are an establishment accredited by DOT, you will be able to also kanang avail of their training, seminars. Although mo pa-appeal man gihapon sa ninyo, pero ang preferred nila katong accredited by DOT. So recently lang na ay waitering and bartending seminar. So katong ilahang gipang seminar, mga gipang train nila, ang uban ato karaang waiters. So naapoy mga bag-o. Pero katong mga karaan nga waiters o bartenders who thought that they already have the skills, realized nga kuan di ay one thing pag yun ay ang ilang skills. Okay, I have some na ako isa ka tour guide o dancer pod kay kuya man karong tourism kay mga performing artist man mo na sa ako ang opisina under ni Sir Tots na naapod tay Marshall so among ipa-appeal so that next week siguro magre-echo sila ilaming pakit-on kung unsa ilang na tun-an didto para ang ila pong mga kauban makabalupod. Okay, thank you so much. Edgar, imong pangutana? Okay, balik lang tayo kay si former Council Agorno. We've mentioned about those 4 ambassadors na itong na-interview dito from Czech Republic, from Austria, from Cuba, and from Australia, ba ito? Austria, okay. Nakuha ba na ito ang ilahang promise po Council nga would entice their countrymen to come to Lapitan City? Because we depend largely on tourism, we depend largely on foreign tourists. Mo to ilaha nga initial commitment to bring in some of their nationals into Lapitan City. But of course, we cannot deny the fact that presently, napagi advisories. This is the problem that we need to contend about. So, unless we're able to properly address national issue niya when it comes to kaning peace and order situation sa Mindanao, apektado gyapon ang dakbayan being a place in the island of Mindanao. So tingali when these advisories continue, medyo apektado gyud ang ato ang foreign arrivals. We will be depending on domestic tourism na lang, and that's what we are doing right now.
So not definitely apektado ta bisan ngon ano itong situation. Kuan lang, one last question ako dito. How do we separate bisan pag in one continent man ta, pero how do we separate the Pitan and the whole Zamboanga del Norte para para makita nila, to give them picture na we have this kind of peace and order situation in this province where the Pitan is located. Well, tingali makaingon ko, not all may have been affected. Kaya namang gapon tayo mga foreign nationals that continue to stay in the Pitan City. One of example ani kani nga to ang arrival sa atong AFS foreign exchange scholars nga naa karon na nimuyo for 1 year sa dakbayan sa Dapitan, of course to experience what is life in the Pitan City and the neighboring municipalities, LGUs. So nindot kini nga inigaulian na sa tag sa lain-lain mga nasod ni sila. Most of them are from Europe. So kung makauli na sila, I hope wala ra po yung mga antawad incidents that will take place in the future, makapamalita ni sila sa ilahang mga kaubanan dito sa gawa sa nasod. So dako kay ni nga paglaom nato sa income in terms of foreign arrivals. Inyong mga kaubanan, manabi sila. Kaubanan ninyo sa Europe, di ba European ka, Listen? Oh, di ba? Oh, yes, ako. Kita. Oh. Pinay. Okay. Italiana ka, ako Pinay. Half Ita, half Ilocana. Sige, go ahead, Paul. So, kuan lang, kanang sa gikaingon na ni Councilor Dagpin, no? Naanagay duha ka parents. Parents sa duha ka parents sa duha ka estudyante. Nga kanunay magtanaw sa Facebook, sa gipang post sa ilahang mga anak, na-entice na to come here. So, that's already one thing. And I'm also proud nga naapod tayo mga friends pod from other places nga nagtanaw pod nga giganahan sila sa Dapitan ug nagtanaw pod sila sa seguridad sa Dapitan. Then don't forget the novelty items o mga souvenir items nga you can give mismo sa Dapitan. Oo. Muna na karon nga paglingkod na ako isip chair niingon ako nga ang one difference sa being a chair of the Committee on Tourism o kanang chair na gyud nga naray ka sa opisina is that ang hours linyan man sa hours ng konsehal ka. So di man mandatory nga sige kag naagid sa opisina. Mayroon dato na ako kay kanang I work smart. I don't work hard but I work smart. Di ko ganahan ng inaana pero karon ma-force na gyud ko og 8 to 5 kay mo may bukuan sa balaod. Unya na tikuan ko nga dili day igo gihapon ang akong 8 to 5. Kay katong last Wednesday, it's a holiday but I was working. Kanang nag-attend ko sa Protected Area Management Board meeting. Dayon anak ko nga, hulot mo na kong oras o si attend og meeting, inani day ni ang kuan na yun, meeting man pero niya, how can I copy ko nga, sige lang, magsige na sulat. Kung sa una dili ko magsulat-sulat ko, magsige na sulat. Pag uli is balay, hala, lain na po nga notes. But it's good, kaya kanang obop, kato imong concern, naaman mi ana, kanang naang, like sa 3Y pod, salamat po kaayan nila ni Ma'am Tess, no, nga nagpasiug dagid ana, kana pong sa, naapod mi consultant, anang naang livelihood. So at least I can work with them hand in hand. Rachel, now is the high time for you to call them or entice them. We are seen and heard worldwide through our streaming. Natay mga naka-standby karon 100 plus siguro. So maybe now is Kapihan is one of the venue nga imong ma-invite ng atong mga tourista to come to the Pitan. Yeah, ilamang makita sa kuan kanang naang sa ang atong website. Ang atong website, it's not yet updated considering the fact that this is a new administration. So hinahinayon nato na siya unsa na. So one thing yun nga, one very important thing sa kuan tourism marketing is the internet and the unsa na kanang naang social networking. So moabot ta ana kanang ningon lagi ko nga I am giving at least 2 months ani mga meeting hand in hand sa ato po mga trabaho pero kuan na ni kana naanigay somebody ani nga mo take care of the updates pero ako kanunay kong ga-update sa ako ra pod nga page pero wala namang gugoy time pa nga mo kuan na pod og lain kay kanang mag-ana agay ka sa imong page kay time consuming naman gani so ang uban alam po na sa kong page mananaw. So, my friends, kay ikadang nagkatibulaag mga eskwela, no? Nag-eskwela ko Iligan, eskwela ko Cebu, Dumaguete, diha na sila sa akong page mo tanaw dayon ug moanhi silang dapitan, dirigi na sila nako nga
pahimo og tour, then bookings, inana. So ningon lagi ko nga as a government employee, agent ako sa ubang mga unsa na nga asa mga pension houses and hotels kay kung dili gud na ako kinahanglan ug ako'y pangayo ag tabang kinahanglan I can give them the best because I am promoting the pitan. So how can I effectively promote the pitan kung ako mo ilang itap dayon mapalpak ang ilahang vacation nga ila gunang giayo og kuan giayo gipangandaman budget, gipangandaman og time, gipangandaman og effort just for them to enjoy. So ano lang ako I am offering my services og hinahanglan mo og kanang travel planner for the pitan. Just contact my office kay og ako gyud yung gusto okay ra pug ko naa man pud tay unsa na kay wala man tay balibaran basta Apol, Yes. ang kitong karitela na to diha, ag old dapitan, ang new dapitan, is it still implemented kay ni ato kung dapitan, bro, karong hapon, ato kung dapitan, suri-suri ka, ito laing kasuruyan di Dipolog, ato kung dapitan, ana, labi na kanang Saturday and Sunday nga hapon, o weekends, wabi ako pasakyag sa diha itong karitela, kay ilabi ang giuna tong to ang mga tourist ba, ingon ko nga, kahambugiro po kayo ni nila, dili magpasakay o mga local tourists from okay. Dipolog City, kay tuwa ra gid sila ito to ang mga domestic o mga foreigners. Okay, so it's good you are bringing this up so that I can also tell our partner sa veterinarian's office kasi sila man mo in charge ana nga kuan ana nga experience ug madungangan. Oo. Yes, tinood na. Okay, yes, Sir Matoy. Yeah, just one question. How prepared are you o mana ang SM or Robinson ninyo, dagkong mall? Are you prepared for the area? Kay mura og doon lang magutanan ron with the good road, no? What is a travel from Dipolog to Dapitan? And Dipolog seems to have mura gamay because gamay na lang ang area available. So one of that is Dapitan. Now, probably is you have to think about it. How prepared are you if you are going to ask for about 5 hectares or 10 hectares or 7 hectares, no? So that when they come, at least ready na with all the environmental whatever or your kaning gitawag nila og land use, no? On the land use. Okay, yes, briefly, kay 9 minutes to go before we will wind up our program, Apple. Honestly, I am very thankful to the good former mayor and congressman Sir Matoy Barinaga kay sakto gyud kay nga input. Ako pila ko huna as tourism Kayuri chair. siya. Wala na ko na huna it's good nga kuan. So aminado ko nga mangita mi ana. Pero murag na pagid na. Daghan pa na dito na dapit sa Solangon, diri dapit sa Laraya na pa na. Layo, man gina. Pasulod. Well, Yes, sa tanaw na po, Limardo. dili remote nga idea nga posible mo locate diha ang kaning SM or mga dagko nga mga malls operating nationwide. Kay nakita nato ang idea gid nila is to build these malls outside of the city proper nga no to get away of the traffic congestion. Now, travel time between Dipolog and Dapitan City is very minimal, negligible na siya. So I think we can accommodate that because it is one of the asset of Dapitan City being one of the biggest LGU in terms of land area. Ako lang gipangutana kay kining siyom bitaw. I experienced that. They were about to put that in Tagilon. Kanang siyom. Pero because of kato mga owners did not like to part their lands o dunay presyo manggaling dollars ilang price mo to nga they went into nabilid. So that is one opportunity that you lost. Another legend is that Siliman was about to be placed in Siliman Dapitan University. because of some local concern, then that you are deprived of a big university. Of course, that is good because Jose Rizal Memorial State College University is placed there, no? Pero these are opportunities nga if we will not be forward-looking, we might lose it in the future. I think all these incidents occurred during the past when people were not that open-minded.
like Siliman, when it was denied tungod sa mga beliefs sa Because conservative man ko kay diha ang locals. dapitan. And then second, kining Sium, well, of course, while we welcome investors and industries of that sort, kinahanglan sa choosy ta when it comes to kining industry. Kay we need to have due concern for our environment. Yes. So we will get rid of industries that will pollute our environments because first and foremost, atong yung protektahan ang atong environment. Muna nga, we have to be very choosy in terms of accommodating kaning major industries, especially those who are possible emittents of pollution, sources of pollution. So, medyo kwanta na, choosy ta ng mga industry. Budugang ko, no? Kanang na ang, it's also good na mention yun ni mo, sir, kay last August 5 to 7, I was in Zamboanga City attending a seminar on property data banking. Kanang manay tourism potential. So inani nga i-appeal ni namo kay ginaaman toy Roland dayon na apoy ka na existing na for lease mga inana. So kani siya tanan ako sapon ni sa ako mga trabaho nga ako apong ikuan, ako apong lantawon kung unsa tayo itong mga property sa dapitan nga pwede na tong ma-offer like maingon ka og kanang katong sa JMSU nga palarong pambansa venue. Pwede po to namong i-offer through sa kuan i-lease. Lahi man gud ang DOT karon has a program nga sila mo'y mangita og partner sa mupalit og sa namaligya. So akong amo aday nang for dapitan amo ang i-pass nila nga okay sakto gito imuha nga we also have a 10 hectare nga pwede ni siya sa Robinsons or sa SM. In fact ang Camellia nangita na pod sa dapitan pero brag unhon pa nila ang Dipolog. So mula gina na sila yung mga certain requirements nga ilang i-consider before buying. So at least na karon nga import karong buntaga kuan pod kanang vital pod na siya. So the tourism ang DOT na ay syempre og kanang mga dagkong mga tigpapatigay like Robinson so sana muta naman po na sa regional office of tourism kung do you know of a lot or a property nga kuan ani nga lugar. So we will be ready. Thank you very much, sir. Okay, thank you so much. Hinapunta nga ato mga listeners ug ato mga viewers sa ato ang Kapihat sa Dipolog. Daghang napo po sa atong discussion karong buntaga ug ilabi na ang mga turista gikan sa Kapihan sa Dipolog. Mayunta nga welcome ra po dito sa inyong Dapitan City ha. Anytime ang mga turista gikan sa Kapihan sa Dipolog sama sa atong mga panelists dire. Oo, sige turista ba ta local tourist no? Si Julius Salaveria, si Edgar Seronda, si Sir Matoy Barinaga, si Silbert Dundiano, si Taxi Lumba, si Danny Lood, mga turista biya po di sila. Sama na ko, turista biya ko, local tourist, local lang ni God, sige lang God, pero may biya po ng local tourist, kasi hindi tagpanabib sa asa tapunta. Di ba? Okay, so wala na kitong panahon, parting statements and parting words, gikan sa itong mga bisita karong buntaga. We will start with former councilor and now tourism officer, Apple Marie Agulong. Thank you very much, Dave. First and foremost, I thank you, the panelists of Kapihan, Julius, Ed, si Sir, ikaw, and the rest of the team for inviting us over. And I thank you also to all the listeners of Kapihan sa Dipolog. Thank you for giving us the venue to let the public know kung unsay amo ang mga nahimo sa dapitan o unsa po amo nga plano. So, among the plans sa gikan ni siya at patapos ang 2013 then mukuan siguro sa 2014 hulaton lang nila nga ang amuang opisina magpahigayon og clean, green and bloom program for Dapitan City. It will going to be a citywide contest and inter-barangay contest. So ilan ang ilahan ng paboton na institutionalize po namo ang agri-fair yearly. So dili lang nang naa siya nga kanang usahay o kanang booth lang kanang tinuod yun nga booth nga kanang na ang ilag yung mga produce in their barangays mo ilahang dalhon. So first, as to the number of products displayed throughout the 3-day fair, or second, as to the appearance of the booth itself. So I would be asking them to institutionalize the agri-fair. And we will also be writing a letter to DepEd to require all schools to have or to come up with a choir group and prepare for a contest this November. So there will be, before, sa una, bata pa mi,
naaman na karon nangawala naman. So I would like dapitan. So I would like to revive that one. Kaya mas lingaw man to. So there will be 2 songs, one of which is the same piece to be sung by all participating schools. So, naaman po tayo 450th founding anniversary, one of which nga mo ang ikuan is the Muscle Mania in Dapitan City Contest. So, dato ng Dapitan. So, katong to, it will also be good for the students, especially kanang nag-sprouting na ang ato ang mga gym din. So, it's about time, may ilan ang ipakita ang results sa ilang pag-bodybuilding. So, wala na mag-adik-adik. Kaya kung mag-adik-adik ka, di magkakakuhaan ng naang naming alawa. So, kinahanglan ka nga to do away with alcohol, do away with drugs, and just focus on sports and exercise, clean living. So muna siya ang amo ang gikuan sa Muscle Mania. Dayon sa kartong sa Miss Dapitan, all the 11 candidates, they already passed ka na mo yung kag-beauty sa face o sa body. Ay, Ginoo ko, pagkagwapaw, no need sa body makeup. And also, nakita po na ko nga, daghan jud kaayo nga kanang mga kagwapuhan sa Dapitan nga, ang kulang lang nila finesse. It's the trick and the way they talk. So, we will also come up with a Beauty and Talent Academy. Okay. Dayon, magpadlapan, magkuhanin nila. Kaya what can I do? Kung panalitan, wala po ni sila nga occupation. And then, kaning Subanan Village, this is long overdue. Dugay na giding gikuan-kuanan, gi-mention na mo, and yet wala pa. So, karon amuan na giding sugdan, just across the government center, across the bridge. Oo, then, as I've said, schedule me og barangay visit for the katong clustering of the barangay so that the Dapitan will also be called a city of festivals, no? Tanaw namo og pareha nang naang besan og mag-contesta og dagan sa kagang, pwede na, no? But anyway, it's also part of the something to look forward to. Dahil, we would also be asking the City Health Office to revisit and re-inspect all settlers in the foreshore area. Dayon, honey making. Kaya ako gyud ni, pero patay ko kakita og yield ani. So, kanito, tutukan po din namo. Oo. So that it will going to be part of the tours. Dayon, naapod tayo sa accreditation sa hotels, no? Then interpretative hip-hop dancing competition, hip-hop dance integrated with steps reminiscent of the past. Kana na ang muna bag na drama, hip-hop gyapon pero na drama. No, then tourism marketing plan, so internet, I've already mentioned that earlier. Then the new Dapitan website and travel planning websites. Then songwriting contest kanang Dapitan. Kaya di ba ang unsa na may song sa naapunta sa Dapitan pohon. Then photography heritage summit. So we will be inviting all photography enthusiasts all over the Philippines to join. Lahi-lahi po ang ilang category. Dayon, we will be organizing different conferences, seminars in the Dapitan City so that we can showcase the place. And then, organize the Anti-Drug Council in the Dapitan City under PIDEA. Because I had been contacted by PIDEA Manila nga kinahanglan na gid ko no nga naa na gyud inani sa Dapitan. Put up Dapitan booths, more siguro na. Ay kalimte. And thank you very much for inviting us over. Okay, kalimte ang tingulungang Dapitan. Yes, singa na. Kinahanglan namin kinahanglan ka na. Tinood. Muna gidalag hilas. So, it's a tall order for tourism industry in Dapitan City under the management leadership of former konsehal, no? Apple Marie Agulong. So, we wish you luck on these endeavors. Okay, so, parting statements, Osab, gikan kang konsehal Alimarlo Dagpin. Well, daghang kayong salamat. Una, salamat na Julius, Edgar, Sir Matoy, Ma'am Edith, Tax, ug sa uban pa, sa technical department. Ingon man sa atong tigpaminaw ning ato ang weekly nga programa sa Kapihan sa Dipolog. Well, pasalamat kita nga napadayag nato ang ato ang mga plano, mga nabuhat na o mga buhatonon pa para sa dakbayan sa Dapitan. Nasayod ako nga wala gid kita masayop sa pagpili kang kanhi konsehal Apple Maria Gulong as head sa turismo kay nakita nato she is not just a passionate speaker but she is a worker herself.
Amo rin ang nang-order siya. Lapad ang kahibalo kaya naa sa gagikan sa Legislative Department karon iyahan na kaning implement ni iyahang napanday kanhi. Basta imo siyang tagaan o financing. Of course Ikaw that ang would be operation, fine. saksi ni Anak Paul. Kani as chairman sa appropriation usab magsabot lang mi kay kung naagid tinuod nga mga pondo nga panginahanglanon atong pangitaan og pamaagi nga matagaan atong prioridad especially kaning turismo kay kamo na nagunang industriya sa ato ang dakbayan. So again nasayod kami ang amoang tinguha lamang pagpanerbisyo sa katawhan ilabi na sa katawhang dapitanon ug sa uban pa. Kung aduna man gani kami mga nakaligtaan nga among obligasyon nan paibaw usab kami kay tingali tao ra sab kita nga usahay di nato mapakyas kita pagtan-aw sa uban na atong panginahanglan sa uban. So if that happens please feel free to approach us anytime day and night 24/7 at your service. Kami kuyog sa executive department mag-usa og tinguha sa pagpanerbisyo sa katawhang dapitanon. Daghang kayong salamat ug maayong buntag kanatong tanan. Okay, thank you so much, Konsehal Alimarlo Dagtin. Hopefully, nibalik ninyo po rin ninyong buwang apple, kuyugo na ninyo gid si Mayor, ha? Kay haron madunggan po nato ang mga panahon usab sa atong bagong mayor des Dakbayan sa Dapitan. Kay kamo mga little mayors man mo. Okay, so from the panel, we'll start with Julius Salaveria. Daghang salamat sa atong mga bisita og sama, di ba, bisag bugnaw atong panahon, basta sila ato bisitan, mag-init-init ang atong discussion. So, thank you po kaayo sa paghatod sa ato ang mga tikpaminaw unsa kay mga programa sa Dapitan, no? Kay ang ako nakita kulang lag dissemination diri locally kung panalitan na abot na gani sa China's Chocolocop. Naanay mga plano usahay kay kami ako isip porsenahe sa Department of Trade and Industry. We are always updated man unsay mga plano, no? Even sa Gloria de Dapitan, tanan ana sa Fantasyland. So ang akong hangyo sa automatic paminaw, let's patronize. First, kita mo'y mag-una sa pagpatronize sa unsay turismo sa Dapitan City so that makatabang puta sa pagpromoter sa ila ang tourism. So, again, daghang salamat ug maayong buntag sa tanan. Yes, thank you so much, Julio Salaveria. Speaking of patronizing, no? Kita diri sa Kapihan sa Dipolog, patronize kita sige sa Dakbayan sa Dapitan. Sige na invite po sila diri gi-promote ang Mati na naningil sa ilit sa Tartanilla. Kapihan sa Dipolog. Mula naningil sa Tartanilla. Oh. Okay, and guys, Okay, daghang salamat. I'm enticing everybody, labi na sa itong mga viewers worldwide, to come to Dapitan. Pag nabi mo diya, pang honghong mo, pag sisinggit ninyo to come to Dapitan. No? It's a place nga makita that the history value, the history background of Dapitan City is worthwhile, no, para sa tanan. So, thank you very much sa itong mga bisita po sa Kapihan. Thank you and happy weekend. okay, thank you so much. Again, from the panel, last but not the least, former Congressman Attorney Rosilian Matoy Barinaga. Kaya salamat dit at atong mga bisita sa atong panelist sab, no. Ako lang tingali nga ingon ni Apple. Number one is bahin dito sa photography. Nakadto ko sa Batanes and it's a very nice place. Abot ka sa Batanes, waka kay bulog na baka sa Pilipinas, na baka sa Mediterranean o na baka sa Ireland, no? And then they have this safari photography, no? Tingali ang mga photographers doon bitaw inyong palibot og asa dapat mong mga litrato. And then second is that bahin bitaw sa imong gingon nga we must have social graces, no? Sa atong mga estudyante, labi na itong mga participant. Posible tingali nga you can grant scholarship inyo doon ay usang inyong pa-enrollon sa Robert's Power mo tingali. Robert's Power, no? So, bahin sa pagsulti, tananana, then you can re-echo that. And then, para dili kayo gasto, incorporate it in one of subjects sa university. Para di na mo kayo mahasol, no? Then you can have... no? Okay. And then, of course, we are very glad that nga, we have visitors who are open-minded and very progressive, no? This is what we need. Who talks more on development rather than on political quarrel. No? So, we hope that we can continue in this so that Dipolog and Dapitan and the rest of the province can be united. We promote tourism. Ug asa magaling tong heart sa tourism, then we put it there. And Dapitan is the heart of tourism because the tourism officer is an Apple.
So, gapitan is an apple to the eye of the people. Okay. Thank you very much and have a nice Sunday. Thank you so much. May ginang nga tayo dire kuano kana nang halangdon former kay na mga words of wisdom, mga food for thoughts, no? So, yes, okay. So, thank you so much again sa atong mga nagpaminaw sa ato ang DXDR live o sa atong live streaming www.rmndipolog.weebly.com o ingon man sa atong Facebook web page, no, sa Kapihan sa Dipolog nga daghan kayo ang nag-support nato, nag-follow nato, nag-like nato, nag-view nato sa atong Kapihan sa Dipolog all over the world. Please maintain and continue to patronize Kapihan sa Dipolog also, no? Dayon, wala diri ang ato ang mga other panelists kay only doon na sila mga speaking engagements. Lisod naman kayo ni mahimo ng mga kuan kanang mga honorable, no? Si Consial Ruben Ligorio o si board member Emilio Boyli, doon na sila mga prior commitments, no? Dili sila ka-attend, so maybe next week they will be with us. And si Paul James Hukulan to sa Pinyan kay gahapon man tong ilang Zanico Day anniversary. So murang wa po nato makauban dire, no? Nag-text siya nga pa sila sa Pinyan dili siya makaapas dire. Pero the show must go on. So inana ang mahitabo nato kanunay dire sa ato ang Kapihan sa Dipolog. Dayon wala ba ko'y load, nag-text ang akong anak wala ko'y load, sorry. Okay. So, salamat na to ngadto kang Silver Pinduyano sa ato ang live streaming www.rmndipolog.weebly.com nga mo'y nagdala sa ato ang IT sa Kapihan sa Dipolog. Si Tax Ilumba sa ato ang air, no, live na to nga airtime sa atong Kapihan sa Dipolog DXDR og ingon man si Danny Luod dito sa estasyon. Salamat kay Danny. Sa ngalan ni Mr. Richard Villaronte ang atong station manager. Dayon, sige gar kay papasok ko kayo gamay dito, I would like to congratulate sa winners sa celebration sa buwan ng wika kagahapon sa Estaca Central School ang balitaw og tula og ang katutubong kasutan which Edith is one of the board of judges dito along with the assistant regional director of TIA and si Edith nga atong anchor diri og si Ima Prema, no? Mga sila mga judges dito. Thank you very much and congratulations sa mga role. Thank you very much din. Og salamat nga po kang Ma'am Joy Campesino, kang Mrs. ni Silbert Pinduyano, og ingon man kang Helen Soronda nga kinakusgan nga Mrs. ni Edgar Soronda. So, natapos na sa mga tuang 2 hours, no, nga public affairs program ang Kapihan sa Dipolog. Kini si Edith Mahintito mo ang inyong regular anchor and host. Mingon kaninyo, happy Sunday to Lady Areta nga nahiabot gikan Cebu og Dumaguete og ingon man ni Landling og Miela. So, thank you so much. Happy Sunday. God bless us all. Studio, take it away.